Kailangan ang ilhanan sa simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, kinahanglan mauna ang inyong ilhanan o mausab na ang inyong ginatudlo o mausab na ang inyong mga batasan, no? Unya wala po take note mga kaigsunan, na take note sa tanan nga naminaw nga walay gisulat sa Biblia nga nag-ingon si Jesus Christ nga mailhan ninyo ang tinukod nako nga simbahan pinaagi sa pangalan sa ilang simbahan, bahalag dili mutuman sa balaod. Take note ha, walay gisulti si Jesus Christ ana nga basihan ang pangalan mga kaigsunan. Una-una, doon na simbahan mga kaigsunan, no? Kini sa mga wa na hibalo, mahibalo ko karon nga diri sa Biblia, doon na simbahan daan sa Old Testament, no? So wala pa nang hitabo diya sa Mateo 16:18, doon na simbahan mga kaigsunan, no? Unya akong ipaybalo nga kanang Mateo 16:18, kuha na siya mga kaigsunan. Wala pa na siya nga senaryo, doon na simbahan, no? Gani giingon diha sa gitawag na to Genesis chapter 28 verse 3, no? Doon na pero ang word nga simbahan kaniadto wala na siya gitawag og simbahan kay Bisaya man ang simbahan. Unya ang English na church, ang church 450 AD pa man ang English. Ning buto ang pinulungan nga English. So kaniadto doon na simbahan pero lahi ang pinulungan unsa man? Mao na siya ang Hebrew language. So gitawag na siya makaigsunan kanang simbahan or sinagoga or ecclesia or church. Gitawag na siya dra sa Hebrew o kahal, no? Nga meaning na makaigsunan congregation, no? Congregation pasabot mga katawan sa Ginoo, ecclesia. So sa tuwa na siya karon mao na siya ang simbahan, no? Doon na po yung word, doon na po gitawag kanato bisag basahon niyo sa Genesis chapter 1 verse 14 o Exodus chapter 27 verse 21 nga gipanganlan na niya sa Ginoo ang kini gitawag nato sinagoga, gipanganlan niya og moed. Mo na ang Hebrew word, moed. So doon na simbahan day kanato makaigsunan, no? Apan bisan pag doon na simbahan kaniadto, nahibalo gid nga lutuson gid ni. Oh, gilutos ni siya mga igsunan kung mabasa nyo diha sa Salmo kapitulo 74 bersikulo 77. Ato basahon mga kaigsunan. Ang giingon diha sa Salmo kapitulo 77. Giingon diha diha ta sa 74 de mga kaigsunan kapitulo ay bersikulo 7 hangtod sa 8 giingon diha. Gisunog nila ang imong templo, gipanamas-tamasan nila kining imong puy-anan. Mingon sila sa ilang kaugalingon, nga laglagon nila kami sa hingpit. Gisunog nila ang tanang dapit sa tigumanan sa pagsimba kanimo diya sa yuta sa Israel mga kaigsunan, no? So mabasa ninyo na nga gilutos gyud kay nato mga kaigsunan. Nga doon na gyud ay simbahan kaniadto mga kaigsunan nga apan unsa man gilutos lang. No, mao na nga ang kada ganing Mateo 16:18 gamiton man na sa atong kaatbangan niya, no? Ano Mateo 16:18 makaigsunan, dili lang kay na nga mao nga senaryo nga diha lang nahitabo ang gitawag na tuog simbahan. Kaysa wala pa na siya makaigsunan, doon na simbahan sama sa gikaingon nako, no? Unya kining giingon diri makaigsunan nga ang simbahan kay gilutos, giingon diha sa American Bible, no? Nga bisag dili niyo basahon sa American Bible makaigsunan, masabtan gyud ninyo nga gilutos gyud na makaigsunan, no? Gingon gani diha nga makita ni siya sa kining gitawag nato og 77 sa Salmo. Sa 77 sa Salmo makaigsunan, makita na siya nga gingon diha nga similarly the church, no? The church is babanhaw na siya. Pinaagi sa mga next generation mga kaigsunan, no? So makita na siya diha mga kaigsunan. Unya, Objection, moderator. Ang tema, iyang pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Dapat kanang mga iklaro na diha kanang sa Salmo, kanang Salmo 77:74. I-claim na niya nga Seventh-day Adventist na dili lang kay muputlon niya ang simbahan. Unsang klaseng simbahan niya? Particular man ang atuang tema. Bahitungod man sa inyong simbahan.
No? Dili man na mahitungod sa simbahan diya sa Salmo nga kabalo man ta nga sa Israelita na. I-claim sana nga kamo nang diya sa Salmo. Okay, Moro counter, to. Mr. Moderator, counter. Mr. Moderator, sa kuwang 15 minutes nga pamahayag taas kay na, dili sa kumingon nga kami na, siyempre, pasapton sa ginako ang mga naminaw, kung kinsa ginaog nga, no? So, nagpamahayag pa ko, brother Roland, no? So, I hope na masabtan nimo nga nagpamahayag pa ko. Okay, so, padayon. So, mga kaisunan, nga no, nga Seventh-day Adventist Church mangyod ang gitukod ni Jesus Christ, no? Unang-una, si Jesus Christ, doon na siya ginasunod nga batasan o doon na siya ilhanan nga ginasunod o doon na po siya gitawag na to mga kaigsuonan nga kining gitawag na to og pagpanudlo. Unsa man so may bala na to na mga kaigsuonan pero ako ang gipasabot sa inyo nga mga kaigsuonan nga niingon diya sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10 pilay oras, no? Unang Korinto kapitulo 3 versikulo 9 nga to sa 10 tanawara taas pa kayong oras unya ako ada yung ikuan sa inyo wala ikuan makaigsunan, no? So ipasabot yun ako makaigsunan ngano mangyod, no? Ngano mangyod. So unang Korinto kapitulo 3 versikulo 10 makaigsunan nagisgot ni siya sa simbahan ni Kristo. Sumo na gitukod ni Jesus Christ nga simbahan, no? Unang Korinto kapitulo 3 versikulo 9 nga to sa 10 giingon diri atong basahon. Atong basahon unang Korinto 3 Jis, giingon driya. Kalimut ko Biblia ng Sambayan ng Pilipino, giingon driya. Sa Jis, ayon sa biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa akin, ako ang naglagay ng pundasyon na tulad ng isang magaling na arkitekto. Ito nga ang kakayahang ipinagkaloob ng Diyos sa akin at iba naman ang magtatayo dito. Mag-ingat lamang ang bawat isa kung paano siya nagtatayo, mga kaigsuunan. No? So iba naman ang magtatayo nito. Nga naman, doon na lagi pagpanglutos lagi ka na itong panahon na. Kung mabasa ninyo na diha sa Buhat, Kapitulo 8, versikulo 1, nga gilutos gud ang iglesia ka na itong mga kaigsuunan. Nga naman, kini nga iglesia manggod, 10 Commandments lovers manggod ni sila. Matinumanon sila sa sugo. Mao na nga masuko ang kaaway mga kaigsuunan kay matinumanon kayo sila sa sugo sa Ginoo. So mao na siya nga gilutos nga basahan niyo diha mga kaigsuunan, no? Onya mao na siya mga kaigsuunan nga kaning unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10 wala na siya specific mga kaigsuunan nga place, no? No specific place na siya. No specific name sa simbahan, no specific o no specific year mga kaigsuunan, no? So, isa pa mga kaigsuunan, ang kining simbahan mga kaigsuunan nga gitukod ni Jesus Christ, na-organize ni siya mga kaigsuunan. Na-organize na siya kung basahon ninyo mga kaigsuunan ang gitawag nato og Community Bible diha sa Buhat kapitulo 13. Buhat 13 atong basahon mga kaigsuunan Buhat kapitulo 13 bersikulo 1. Gi-organize gyud ang church kaniadto mga kaigsuunan, no? So atong kaapbangon niya siya ay magpamatuod nga sayod jud ko nga siya ay magpamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church organisado, no? Ikaduha mga kaigsuunan kaning giingon driya sa 14 sa Buhat. Atong basahon. Buhat 14 giingon driya bersikulo 21 sa footnote mga kaigsuunan. Take note ang footnote mga kaigsuunan dako kay na siya kahulugan, dili na siya ingon nga mura lang na siya glaway, murag plima. Dako kay na siya kahulugan mga kaigsuunan kay nagpasabot na siya, nagtabang ng footnote aron nga mapasabot og tarong ang ipasabot. So kingon dre, Community Bible man siya mga kaigsuunan. Doon naman siya nilubsat og imprimatur giingon dre The apostle had to organize the church, no? The apostle had to organize the church in such a way that it might continue. It might continue. Ang pag-organize mga kaigsuunan na continue na siya. Unya, ato ang hulaton unya ang pagpamatuod sa atong katbang nga siya mismo magpamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church na organize gyud. No? So, mo na gingon mga kaigsuunan. Onya, mo na siya gipasabot nako nga daghan kaayo og pasabot para mailhan ang simbahan nga gitukod yun ni Jesus Christ. No, why na nganong ang Seventh-day Adventist Church? Una-una, ang Seventh-day Adventist Church pareho sa og batasan ni Jesus Christ. Ikaduha, ang Seventh-day Adventist Church na organisado na siya. Bisa pag i-search ninyo diha mga kaigsuunan sa Google sa bisag unsa diha, ang Seventh-day Adventist Church organisado kaayo na siya.
Oh, grabe ka-organized na siya makaigsunan. Pamatudan pa na sa tuwang kaatbang diyaw niya. Mangutana man na siya na about na ng organization mga kaigsunan. No? So, gingon na mga kaigsunan, bisag inyuhang tuawon ng Biblia, basahon ninyo pag maayo mga kaigsunan, doon na ginabatasan si Jesus Christ. Unsa man na ginabatasan ni Jesus Christ? Gani, giingon diya sa Ezekiel, Kapitulo 20, versikulo 20, nga doon na ilhanan sa katauhan ng Diyos. No? Nganong doon na mailhanan sa katauhan ng Diyos? No? Matingala mo nganong naghatag sa ilhanan. Nganong matingala mo nganong naghatag mag-ilhanan ang Ginoo. No? Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 20. Atong basahon makaigsunan kung unsa dining ilhanan nga gihatag sa Ginoo. Atong basahon. Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 20. Nga nag-ingon. Ingon diri ha? Paminawan ninyo. Og ilha nga balaan ang adlaw ipapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Duna da ilhanan ang kaning simbahan day nga gitukod ni Jesus Christ mga kaigsuonan. Kabalo din na sa ilhanan sa Dios. No? Kabalo din na siya sa ilhanan sa Ginoo. Unsa man na ang gipasabot sa Ezekiel 20:20 mo nang gibatasan ni Jesus Christ. Kung basahon ninyo ng Lucas 4:16 mga kaigsunan, ang ilhanan sa katawan sa Dios nga talik sa Ginoo sa katawan, gibatasan ni Jesus Christ Lucas 4:16. Dili man gud mahimo mga kaigsuonan nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, dili sila pareho og batasan. Efeso Kapitulo 5 versikulo 23, si Jesus Christ ulo sa simbahan. Ha? Ulo sa simbahan. Dili na anananggal makaigsunan nga kining batasan siyang simbahan nga gitukod, dili sila pareho batasan sa nagtukod. Unsa man na anananggal, dili na makaigsunan. So mao na siya nga ang 15 minutes kinahanglan gyud na siya pasabot, dili kay mukalit ta ingon. Dara nabasa nako ang Seventh Day Adventist Church gitukod ni Kristo, basa nako draw. Nabasa diri sa duplicate sa unsa man nga libro. Unya wa day nagtuman sa balaod sa Ginoo. No? Ingon dia mga balaan kanang ingon dia sa Gipadayag Kapitulo 14 versikulo 12. Ang mga balaan mga magtutuman din na sa balaod sa Dios. No? Magtutuman din na sa balaod sa Dios. Unya kining gitawag nato ang kaning simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, magtutuman na siya sa balaod sa Dios. For short mga kaigsunan, no? So mao na siya makaigsunan nga gipasabot diha. 2 minutes, bro. Giingon dia sa unang Pedro 2:21. Si Jesus Christ naghatag siya og panag-ingnan aron nga sundon. Unang Pedro 2:21. Si Jesus Christ naghatag siya og example aron sundon. Mo nang ang Seventh-day Adventist Church, perti ka klaro makaigsunan daghang ganing magyaw-yaw kay ang Adventista sige tuman og balaod sa Dios. Nga wa nay balaod, oy, makalilisan kay makaigsunan nga muwalit tag wa nay balaod ang Ginoo. Mo na nga piting daghana diha mag-inahan diha, mag-amahan diha, gipangre pang anak kay wa na lagi balaod. Nagpatay mag-inahan, mag-amahan kay wa na balaod man. So mo na why not nga dili nato iwali ang iwali ni Jesus Christ. Si Jesus Christ ulo sa simbahan, nagatuman sa sugo sa Dios. Ha? Nagatuman sa sugo sa Dios. Juan Kapitulo 10 versikulo 30. 10 versikulo 15. No? So mo na siya mga igsuonan nga masayran gyud nato kinsa ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mo ang Seventh-day Adventist Church. Wala man may tema diri nga basahon nako ang Seventh-day Adventist Church. Dili man na pananglitan. Mabasa ang pangalan sa Seventh-day Adventist Church pero dili parehong batasan ni Jesus Christ. Dili na maumiksyonan. Dili wala man naging si Jesus Christ nga mailan ninyo ang simbahan nga kung gitukod pinagis pangalan sila simbahan. 30 seconds, bro. Duna wala, di ba? So mo lang kato makisunan og I hope nga ato ang sabtan dalay ko ng Dios may hapon. Kaya payatag kay Brother Walpards alang sa iyang pag cross-examination. Okay. So okay na Mr. Moderator? Time start. Okay. So, mayong hapon sa tan. Bro, mayong hapon bro. May hapon brother. Unang pangutana.
Unang tubag ni Brad. Uyunan ba nimo nga ang tanang tubag nimo ang kamatuoran lamang og dili bakak, yes or no? Of course, uyunan nako nga ang Seventh Adventist Church mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Unya unsaon man nimo nga wa man kay mabasa nga dili ang Seventh Adventist Church ang gitukod. Mo ganina nga akong ipamatud-an karon kay daggang kay naminaw unya dili importante nga mabasa. Unya magsusupak sa balaod sa Dios. No, sa kung naminaw ka ganina masayran nimo nga ang Seventh Adventist Church gyud. Mo na nga imong pangutana dili gyud na siya kaguba gyud Brad. Sunod Brad. Namutanaw lang gani kog uyunan ba nimo? Objection, Mr. Moderator. Objection, objection, Mr. Moderator. Ako ang oras. Apil. Objection. Side comment, Mr. Moderator. Dili lang nato kay daghan namin ng Brad. Okay. Nalipat na si Brad ato. Sige. Nangutana ra man ko nga. Okay. Wan uyunan ba nimo kung bakak ba imong wa makupa nangutana. Okay, sunod. Second question, Brad. Nigamit kag Salmo 74:7-8. No? Mahitungod diri kuno sa simbahan. Akong pangutana Brad kiningon man ka sa Exodus 27:21 ang gitawag kinig Moab sa Genesis 28:13 simbahan kahal congregation, no? So akong pangutana kaning kahal kaning Moab mao na ba ni ang Seventh-day Adventist? Okay, subad, kaubanan na muna sila o kinsa na diha nga naman. Kanang gipasabot sa Ginoong Assembly of God. Kanang gipasabot diha ang Assembly of God kanang muwed og kahal kanang katawan sa Dios ba? Magtutuman mo na sa balaod sa Dios. Mga sabat keeper mo na ang Dominguez study tour mo na sa 321 in taon, oy. Sunod Brad. Okay, kaya ang atong tema mahitungod man sa Biblia o referensya. But pasabot na dili lang ta kapitulo laway bersikulo ba ani. Asa mabasa Biblia o referensya nga kanang Seventh-day Adventist o kanang higayon nimo nga kaubanan ninyo sa Salmo sa Exodus ug sa kauban ninyo na. Sige daw. Okay, tubag. Maniya, mabasa din na Brad kung atong sabton. Dili. Maniya, objection, Moderator. Objection, Moderator. Ako yung Objection, Ayaw, ako yung nangutana, ikaw unang objection. Dili, Binuang man na. Pariya, matabag objection ko. Counter ka. Objection to. Ako unang objection. Ako may nauna. Nauna man ko objection, Brad. Oo. Nauna man ko. Time pause. Time pause ha. Nauna man ko object, Brad. Brad, siya may una na. Ako may Dili, nangutana. mo-object ko kay... Di, mo-object man ko. Sige. Di mo-object Unahan ko. na lang. Wala man na sa Sige, rules na. unahan na lang. Object. Kinsa na pangutanaw na? Di, Ako nakutana may siya, pero nangutana. object ko siyang pangutana. Oo. Object ka, counter. Sige. Dili, ako yung una ni object. Ay, ikaw. Ikadua siya. Counter siya. At Oh, mo counter siya karon. Mo Tubag counter ka siya bro. Ako yung object siyang tubag. Kay akong gipangutana. Ano ha? Di, wala, wala pa na magpangutana. Time pause ha, Brad. Ang pangutana nako, giangkon man niya. Asa ni object ko, Brad? Ay sa Brad. Lagi kadali lang, giklaro lang nako ba? Kay wala masabtan sa moderator ng objection. Di mo object sa kay ko. Kapag pangutana ni mo object ko nako, dapat tagaan ko gigayon nga Ditubag naman ka, ako yung object. Ngayon ko objection sa moderator. Dili, ditubag na ka, ako yung object. Mo object lagi ko. Wa pa ko ka object. Daga kay ko ko object. Sige. Wa pa ko ka object. Patuyangin na lang. Sige. Oh. Time start ha. Bro. 1 minute. Okay, mo-object ko Mr. Moderator kay nawala ko. Mo-object ko kay kargado manggod siya og kuan Mr. Moderator kaning gitawag og kanang side comment. Unya, mo-object ko kay wa pa ko nahuman og explain sa 1 minute. Musapaw na siya pangutana dayon. Wa pa man ko naingon nga next question. Nabe 1 minute Mr. Moderator mo na akong gi-object kay pag pangutana niya ning tubag ko, wa pa ko mas 1 minute ning sapaw dayon wa pa ko naingon nga next. Okay, Di ba counter na mao? ko. Moderator? Okay. Counter ko? Sige. Nangutana naman ko. Nitubag na siya. Ang akong pangutana, asa mabasa, Biblia o referensya kay nangita naman tagkamaturan kay unang pangutana, kamaturan lang ba ang imong isulti o dili bakak ni uyon ka na. Nangayo ko referensya o Biblia, kay di lang man Biblia o referensya, nangayo ko Biblia o referensya, ebidensya ba? Nga kauban ninyo ng diha sa Salmo o sa Buhat o sa Exodus, ningon man kakauban, natag diha ebidensya, dili lang kapitulo baba, bersikulo laway. stop. Kato. Okay, tubag. Okay, tubag ko ha. Mo na akong gi-object kay na Brad kay wa man ko nasuko si mo ha Brad. Oy, ning object ko kay wala ko nimo papadayuna sa akong tubag. Ano akong tubag? Tubag. Asa mabasa? Kana sila tanan Brad, mga magtutuman sa balaod basa katawan sa Dios.
Unya ang Seventh Day Adventist Church nasayod nga sabat keeper na. Pamatud-an biyan nimo na ron na. Unya mao na siya brad nga gingon sa Nehemias 8:8 nakasabot sila sa balang kasulatan kay gipasabot sila ha. Mga kag litra por litra gingon sa unang Korinto 3:6 makamatay ang litra. Unya katong rules pod wala yung litra por litra. Objection, moderator. Objection, time pause, moderator. Malagong time pause. Wala man siya gibasa, brad, Biblia o referensya nga ebidensya. Nagbinaba raman siya. Bro, moderator. Counter. Moderator, ang gipangayo nako ba kay niingon ni claim man siya nga kauban na niya nang sa salmo. Counter. Kung gusto nako klarohon pinaagi sa Biblia o referensya nga kanang simbahan diha sa panahon pa sa salmo ni Haring David. Giangko na nila nga ilang kauban. Tama kay libro dia, uting kaya daw. Basaha daw palihog, wa man kay gibasa. Counter, Mr. Moderator. Counter ko. Okay, counter. Counter ko. Side. Okay, mo counter ko kay ning tubag man ko og tarong brad. Nya ako kang explainan nga pinaagi lagi sa Nehemias 8:8 nakasabot sila sa balang kasulatan kay gipasabot sila ha. Unya wala lagi gingon sa Biblia nga kinahanglan basahon litra por litra. Nya rules pa nato nga wait litra por litra sa to pa rules breaker re kaday. Ha? Okay na? Rules breaker ka. Okay oo. na? Wa man ko nangitag litra por litra nangita mo ebidensya nga at least basahon nimo diha. Pangutana. Okay, pangutana. Okay. Niingon man ka diri sa 1 Korinto 3:9 hangtod 10, no? Naghisgot sa simbahan ni Kristo. Akong pangutana, kana diha sa diha sa 1 Korinto 3:9 ba kay mahatag ebidensya nga kana siyang simbahan diha Seventh Day Adventist na? Wala. Okay, tubag na kung imo ang sabton lagi Brad. Mo gani nga nagdebate ta kay wala man ni binasahay may magatong tema nga pangbasahon nato nga Adventista tinukon ni Kristo wala man. Atong tema pamatud-an sa English pa prove sa to padaghan kayo nagpagpasabot. Amo ko nang limbo nga ningon ko nga Adventista mabasa sa Biblia pero magsusupak sa balaod wala man na. Gigon gani si Nehemias 8:8 nga nakasabot sila sa balaang kasulatan kay gipasabot sila. Di ka kapildi kung mao na imong sige pangitaon. Pangalan. Okay. Side. Siyempre no, kay Biblia o referensya wala ko nangitag litra. Pangutana. At least basahon ako. 1 minute pa na ako ni. Objection. Side comment man namin si moderator. Dili siya mag side comment. Musupay siya sa pangutana niya nga gusto ipangutana. Bawal side comment biya. Okay. Sige. Kay dili ingon man ka nga kuan, ingon man ka nga diha sa 1 Korinto, inyo nang kauban, nya wa man kay mapakita nga ebidensya, ako'y mopakita ang ebidensya. Kung kauban bagid mo. Ang atong debate sumala sa Biblia, referensya, dara, standard referensya. Unsa ni? Hocheng Encyclopedia unsa gingon? Seventh-day Adventist or Adventist member of the Protestant religious sect of the same name. It originated in the USA in the fervent expectation of Christ. Akong pangutana, kano saan nagkunaib ang simbahan sa Amerika o sa 1 Korinto? Sige daw. Okay, tubag kanusa. Napanganlan mi makaigsuonan ay igsuon nga rola napanganlan na mo simbahan. Pasabto ti ka nangutana maka. Napanganlan May 1860 na organized May 1863. Pero ang kanang unang Korinto 3:10 gisulti dia nga iba na naman ang magtatayo nito. Huwag yun nga gitiknot ang unang Korinto. Iba na naman ang magtatayo nito. Lain po kaayo no nga mora gyapon so kanay iba na naman lahi na puna sa laing mga tuig. Unya giingos niyo libro brad nga dili basihan ang lugar sa simbahan. Supakon din yung libro ninyo. Basahon ako nga dili basihan ang pangalan sa dili basihan ang lugar. Bahala ka diya. Bahala ka diya. Sunod pangutana. Imuha ng oras. Sunod pangutana. Matod sa inyong pamphlets sa Seventh-day Adventist kining The Voice Prophecy Friendship Course Cagayan de Oro City. Unsay giingon dre? Usa ka ti mailhan sa matuod nga iglesia mao ang panaghiusa. Akong pangutana. Nganong daghan ng klase sa Seventh-day Adventist na ay General Conference, na ay Local Conference, na ay Conference, na ay Septembedia ug uban pang mga magsusupak sa mga Seventh-day Adventist kung usara ang gitukod ni Kristo. Sige daw. Agay tubag ngano daw? Tubag kun ti ka kay ngano man yung pangutana. Ngano? Kay ang Seventh-day Adventist General Conference mo magunang katawan sa Dios. Unya lain ko kayo walay mga yawa magsulod-sulod diano. Sunagyo na magsinupakiro. Mao nang nagbuhat sila o may pakialaman na. Basta kay ang Seventh-day Adventist Church mao ginasimbahan nga gitukod ni Kristo. Pareho ba may batasan brad? Timani ha ay kalimot, timani gyud. Mga yawa din ang kauban-uban. Sunod pangutana. Pasabot kay ningon man
imong baba. Gikan rapod sa baba nimo nakuha. Nga diha sa Seventh-day Adventist na aday yawa niya. Okay, tubag. Lain mo kay wala ano nga. Lain mo kay sa inyo ha. Lain mo kay sa inyo gingon sa inyong libro nga inyong Santo Papa, inyong mga kardinal kay nang rape og bata, hindi na yawa. Tanan lagi tao sa kalibutan na yawa. Tanan tao sa kalibutan na yawa. Yan, diya sa gipadayag 12:9, gingon diya nga gihulog ang yawa sa langit. So tanan diri bisag diri ay mga yawa oy. Gingon gyud yung libro, yung simbahan gani nagay rapist ka bata gani, kardinal. Sunod po na. Okay. Padayon tupag pangutana. Matod diri sa inyo hagapong basahon. Laing timaan sa matuod na iglesia, mao ang pagkabinalaan. Pangutana, pila ka buok santos diya pagsuagikan sa pagsugod sa Seventh-day Adventist hantod karon pila ka buok ang nahimong balaan. Okay, tubag, pila, siguro bilyon-bilyon brad. Bilyon-bilyon na siya, nga naman. Basahon ako ha. Gipadayag, Kapitulo 14, versikulo 12, gaingon riya. Kinahanglan nga mulahutay ang katawan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug matinud-anon kang Hesus. Kani ding binalaan magtutuman sa balaod sa Dios. Unya ang Seventh-day Adventist Church walay gibanggaan nga sugo sa Dios. Kay balo na mo kisa nga simbahan nga hilig muwali nga walay balaod. Walay balaod, magbuhat tag laing balaod. Kabalo na mo. So ang Seventh-day Adventist Church magtutuman sa balaod sa Dios. Pasabot kung dunay mo lahutay, daghan kayo sila mga balaan, daghan kayo mga balaan. Sunod pangutana kana lisod-lisod rad. Niingon man ka nga bilyon-bilyon bisag wa kabot bilyon ang inyohang membro. Akong pangutana, apil day na balaan katong mga membro nga giingon nimo nga mga yawa sa Seventh-day Adventist na balaan to kapel? Okay, yes or no? walay labot oy. Seventh-day Adventist Church man ko. Walay labot oy, okay labot. Seventh-day Adventist Church lang. Walay labot, di man kakagubas tema na to, wa man kay nabasa diya nga Seventh-day Adventist Church daily. Objection Mr. Moderator, objection. Kinahanglan na to og kalinawan Mr. Moderator kay nagtupak ko 1 minute. Dagan man kayo gud nagsagit-sagit. Okay ram Mr. Moderator, ipabadlong. Badulan, pabadlong lang brad. Kayagaw. Bakpak lang mga audience. Okay. Tubag. Walay labo to, yawa na gito niya. Okay, tubag. Walay labo to, yawa na gito no. Basta mawa Seventh-day Adventist Church yawa. Nya basig na may kaila diya nga nang hawa Seventh-day Adventist Church yawa na, no? Onya gingon dia. Onya gingon ka. Nabalakpak na sila. Bakpak lang. Sunod po na. Okay. So matod pa nila ang kanang lang hawa sa SDA yawa daw kuno. Okay. Padayon ta. Ikatulong timaan matuod pa sa ilang basahon. Ang ikatulong timaan sa matuod ng basahon iglesia mao ang pagkakatoliko o universal. Akong pangutana. Katoliko mo dili. Sige, tubag. Katolik, oy. Pero yung minis Katolik, universal. Siya rin nagingon, universal. Universal, Seventh-day Adventist Church. Pasabot, universal me. Pasabot na ang definition mo. Na sila yung mga dictionary diyaw. Tanawan definition diya sa Katolik, di ba? Universal. Makailapon man me. Bisag asar mis kalibutan, Seventh-day Adventist Church. Di juga kaguba brad ba? Pildi juga brad kay wadyo kay nabasa ng Adventista dili tinukod. Wala gyud. Natima na mo bisag asar sinabot, nabot na yawa, nabot na Katolik. Wala gyud Okay. pildi. Pilay oras moderator. Pilay oras. Pilay na bilin. Di ka na sa tong time pilay na bilin. Time ba time? Cross examination pila. Taas pa? Pila? Pila pa? Ha? Sus, 21 seconds na lang. Okay. Last question. Last tubag. Kaya naingon ang Adventista Universal. Yes. Mao ba na gisulti sa inyong libro? Giya sa pagtuo sa Biblia, sa eskwela, sa batika, sa mga hamtong. No? Unsay gingon, bisan og ang Iglesia Adventista nagulukop sa tibuok kalibutan nga adunay daghang lokal nga mga iglesia, wala ang kuna sa mga Adventista nga mao universal nga iglesia ni Kristo. Akong pangutana,
Na makakawala. Wala ko na baka. Ikaw na maka kadaghan namong libro diri og gisulti diri nga kami Remnant Church. Diya lang ka nag-focus kay siguro quotation ay lado naman yung mga safety nga hilig ra kutlo-kutlo, putol-putol o quotation. O tanaw na to na di na ipabasa, may basahon na para tanong sa inyo pabasa. O di ipabasa o hadlok. O. Ah. Time na, time. Salamat, salamat. Wa man may gitaguan. Oh, Okay, salamat, salamat. yun eh, na, ayaw. Basta gusto makakamubasa. Gusto mangayo, makagbala sa imong kalaban. Okay, ako ihatag kay negative. Roland Pards. Para magsaysay sa iyang Gibati. Okay. Okay na bro? Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Karon ako nakabalo nga naa na yawa na sa SDA. No? Naa po na yawa na diha sila karon ako nakabalo. So wala gyud ko maglisod pag nigar aning. Stop. Ay, saman. Sorry. Wala. Ako pa rin masit. Ay, kay palabihig pakapin. Kay ulaw kayo. Okay na mo diya, bro. Yan na bro, ito na bro. Okay. Di way luday mo na. Anihang gihisilihan siguro. Ano ba? Ay, timer mo na. Kani split. Kani. 15 bro. Oh, 15 kana. Okay. Shout out So, sa itong mga nagsunan. karon na ko nakabalo. Nga sa 7 day, sa pundok day sa mga Sabadista, hilabi na diri sa 7 day Adventist, na ay yawa diya sa iyang simbahan. Siya may nagsulti, dili man ako. No? Ang iyang mantang pamatudan, nga ang simbahan sa mga Sabadista o 7 day Adventist, gitukod ni Kristo. Sa mga libro niya o siyang mga pababa, maski wa siya basa-basa siyang mga referensya, wa gyud ko kadungog nga na siya gibasa diha. No? Nga 7-day Adventist Church gitukod ni Kristo. Giangkon ang Salmo 74, 1 Korinto. Mura ra pag naay simbahan dito sa Middle East, wala ra ba? No? Ang una na kong pangutana, wala ba kay laing usulti dire kun dili ka matuuran lang og dili bakak? Daghan kay siyag bakak nga gisulti. Hilabi na kining libro nga katong nagsulti nga ang Adventista wala ang kuna. Iyang giangkon nga ang Adventista Katoliko po daw. Pero ang gitro German wa pa giuli. No? Unsay giingon dire? Ha? Kaklaro sa gisulti. Bisan og ang Iglesia Adventista naglukob sa tibuok kalibutan nga adunay daghang lokal sa mga iglesia, wala ang kuna sa mga Adventista nga mao universal. No, wala ang kuna, wala sila nangangkon nga sila Katoliko, sa Katoliko po universal po ni baka ang iyang gisulti. No, so klaro kayo nga ikaduha. Nangutana ko siya nga naman kay ang gitukod manggod ni Kristo Mateo 16:18 usa ka simbahan. Akong tukuron ikaw Pedro ibabaw niining bato. Akong tukuron ang akong simbahan. Ya panggingon-ingon kahal muweb pagpangutana bitaw nako. Kanang kahal muweb kanang gingon mo sa Salmo sa Genesis ug sa Exodus kamo na amo na kauban brad. Kung saan ninyo pagkauban, nga pagay matawan yung founder? Wag ka kuya Pir, ha? Ha? Kano saan natukod ang Seventh-day Adventist Church? 1863. Kung saan pagnan mo pagkamo diha, ang inyong founder, wa pagani, matukod. No? Gibasa na to ganina, no? Katong sa kwan bro, kana bro, katong abrila bro. Asa ni gitukod ang 70 Adventist. Mo nasupak gyud ko nga kining timahan ni gyud sa kabarog ani. Wagay siya bisag isa nasulti. Unsay giingon sa 70 Adventist? Or Adventist member of the Protestant religious sect of the same name. It originated in the USA. Unsa daw asa gikan? Amerikano man daw niya akong kalaban. No, ya asa gikan si Kristo. Asa gikan dito sa Nazaret. Akong pangutana.
Kay kung napay oras lagi sus. Ako na lang ning iyagyag kay ako nang ipapangutana siya ha. Kung ang gitukod ni Kristo gikan sa Jerusalem nagsugat naa sa Jerusalem nagsugod. Kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist nganong 900 naman sila kabuok. Diyan 900 na sila kabuok asa mabasa. Sus naman gid ni Lord diha. Pwede ninyo na basahon how many 70 Adventists in Jerusalem or in Israel. Ang tubag ana 900 ra kabuok. Mas daghan pang membro diri Santa Cruz. No? Mas daghan pang membro diri sa Tibok Samal kaysa Jerusalem. So dili sila ang tinuod nga iglesia. Kay siya naman po siya nagsulti ganina. No? Ang siya ang gisulti. Na ay mga yawa diha. No? Nya ang iyang basahon. Basahon nila nagsulti. Nga ang ilhanan sa gitukod ni Kristo unsa man? One, Holy, Catholic, Apostolic. Naputol lang ko sa Apostolic kinahugdan taguras pero unsay gingon silang basahon. Tinuod ang ikaupat og mahinungdamong timaan sa matuod nga iglesia mao ang pagka-apostoliko. Pangutana, aha ka ni sila nabilong nga apostoles nga natukod naman sila atong 1863. Kinsay apostol nagtukod nila? Wa! Episo 2:20 ang simbahan ni Kristo nga matuod gitukod diha sa asa sa bakan sa mga apostol. In the apostolic time agree ang ilang basahon diha nga gitawag kanang apostoliko. No, dili malalis ang bahin sa balaan sa apostoles diha sa pagtukod sa iglesia. So, ang atong kauban, ang atong akatbang karon, wa yun taon kabarog sa iyahang tema. Wa tay na dungog. Kaya siyempre, naman may balaod nga kanang bawal ang litra por litra. Wa man ko nangitag litra por litra. At least, mabasa ni mo diha, madungog na to. No? Nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo, pero bakak ang tanan. Puro kapitulo laway, bersikulo ba. Wala man lay mapakita o masulti niya unsa nga referensya. No? Unsay gingon? Where Christ is, there is the Catholic Church. Catholic became complement of the church, became known as the Catholic Church. Ilang basahon. Ang nagsulti unsa ka tinuod ang Katoliko. unsa ang tinuod na gitukod ni Kristo? Unsa man ni? The Ministry for the Greater Power and Mercy Efficiency. October 1945. Oh, pa man nagpariha kanya nga puro lang kapitulo laway bersikulo ba. Yan, ang Seventh-day Adventist adunay 13 kabuok gitawag og division. Southern Division, Northern Division, daghan kay klaseng division. Akong pangutana, nganong wala man sila division sa Israel? Ha? Wala sila dito. Unsa pa nila pag division dito? Division to sila kabuok. Mag-division pa kadiha. Yan ingon siya bilyon-bilyon daw. Kung bilyon-bilyon sila, dapat unta sa history, sa kasaysayan, baskin tanawon pa ninyo diha sa inyong cellphone, ang pinakadaghan nga mga Kristohanon, dili ang Seventh-day Adventist Church. Unsa? Ang Roman Catholic Church or ang One Holy Catholic Apostolic, 1.4 billion ang kadaghanon. Objection. Objection. Okay, go ahead. Ang among tema, Seventh-day Adventist Church, mo propose siya diha og siya na po affirmative. Kay dili siya sa magisbot og Roman Catholic Church, kay dili na mao among tema. Nagpamatuod man siya may si moderator nga igo ra man siya maguba. Counter. Oh, counter man si moderator. Counter. Counter. Gigupa bitaw nako. Mo ganing niyo ko dili. Kay klaro sa gisulti dili. Kay kung mangutana kag kun dili unsa man nga simbahan, syempre Katoliko. Mao na akong pangguba. Nya inyo mang simbahan ang nagsulti. Gibasa nako, sakit kayo brad. No, gibasa man ako ang timailhan, One Holy Catholic Apostolic. Oh, unsa man din na kaklaro timailhan? Ako ba nagsulti? Inyong mga libro. Kasabi na inyong pastor nga nang nagsulat-sulat ane. Tone klaro diha. Dili man ako ra man gibasa unsa ang inyong mga libro. No, ya mo na akong balikon ako. 13 kabuok division. Walay division dito sa Jerusalem.
Sa lugar sa tong Ginoo, wala. Pero asa nga daghan ang division? Dito sa asa Amerika. Dito sila nga naman, Amerikano man. Nabatay mabasa sa Biblia o kasaysayan, si Kristo nagtukod og simbahan sa Amerika, made in USA. Ang akong nahibalaan, sigarilyo lang, Winston, the spirit of USA. Dili simbahan, pataka lang. No? So lisod kayo, Brad, kanang patuhuon ni mo dire ang mga tao. Nga kamo ang tigitukod ni Kristo. Wala man lang kay mapakita nga ebidensya, murag kag makingon ba? Oh, kami nagtukod na, kami tinuod. Dali ra na kayo na to na iyaw-yaw. Pero pamatud wa. Nagbagood bigdalang ebidensya, pero ikaw wa kay gidala ba si isa? Unfair kayo ni. No? Unfair kayo. Sa kamalita. Nagbagood pa bigdala. Unsa pa? Oh. Ano? Oh. Ilagya pong basahon nga dili 70 Adventist unsay gingon. Oo, Katoliko ang matuod na iglesia. Unsa daw? Oo, Katoliko ang matuod na iglesia. Kaklaro. Kini maoy katumanan nga walay masinabuton nga protestante. Bisan inunsak niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. Basking magkahubo-hubo pa mo pagtuon sa Biblia, dili kamo ang tinukod ni Kristo. Matod sa inyong basahon. Kaya ang gisulti sa inyong basahon, Friendship Course Gapon, dito sa Cagayan de Oro City. Oo, Katoliko ang matuod. Katoliko mo daw sila, pero gibadlong sa ilang libro. Ay, dili sa Katoliko, pagpuyo na. Ha? Kung Katoliko pa sila, dawaton nung ta sila sa tibuok kalibutan, murag kita ba? Kung muanhi atong Santo Papa dire, maghalidi ang Pilipinas. Kung muadto og laing nasod, maghalidi ang nasod. Pero sila kung maghalidi, wala lang, muralag na naghantak. Ano man, kung tinuod sila nga Katoliko sama sa iyang giangkon, wala unta sila giban sa usa ka lugar. Kabalo ba mo nga naay lugar nga walay 70 Adventist? Giban sila. Nganong giban man? Kay siyempre piki, di mao. Asa na nga, Juan Brad, pangutan na ko, asa to, bago na ko niya. Pangutan na ko niya. 5 minutes. Tagaan na to, kaya lang suspense kamay. Ngayon siya, billion daw ang 70 Adventist. Pilipinas, gani wara mo kabot 1 million? 800 na gani mo kapin? Na mangangko na kag billion. Wa ka kuya pe? Ha? Ito pa. Pura na na ebidensya. Kay wa man siya gilatag. Kitay mo hatag og ebidensya. The Apostolic Christian, Ancient Catholic. Unsa daw? Ancient Catholic. Sila Katoliko po daw sila, pero dili ancient. Pero ingon nilang si ilang libro. Oy, what labot na, ayaw pataka. Ang gingon, Apostolic Christian, Ancient Catholic. Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles continue to the time of Constantine about 321 AD. Sa Bisaya pa ang pagka-apostolikahanong Kristohanon, karaang Katoliko nga simbahan gitukod ni Kristo og sayang mga apostol gipadayon hantod nga moabot ang panahon ni Constantino atong 321. Nga lainon man nila pagsabot, tanawag gitukod ni Constantine, pataka lang. No, unahan na lang nako. So lisod kaayo tuhuan kining mga tawhana. Napag yun tayo ebidensya. Ay, kabugatan niya mong dala. Unsa man ay? Present truth. Kani sila, sige na sila kugi o buhat o kining mga pamplito ba? Na kining mga Katoliko ay basa-basa. Nga naara din ni sila haday, kadili sila ang tinuod. Hoy, basahan ninyo na kay nagsulti ang ilang libro. Nga kita ang tinuod. No, wasa. Ingon na ba sila? Hindi hawa ang Adventist. Mga yawa na. No. We know therefore that which of the fully developed became the papacy, the Roman Catholic Church was active existence in Paul's day, although was refrained for time. So that although the Roman Catholic Church was known by the name in Paul's day in the movement which come to bear the name of existence and the work of his time. So gipamatudaan diha sa ilang basahon
Matud pa kuno ang Roman Catholic Church na ana di ay sa panahon ni San Pablo. Kinsay nagsulti? Sila. So dili ni self-serving. No, mga kaigsunan. Adventist, wa ni angkon nga sila ang matuod. Tapos mobalhin mo dito mga Katoliko na ingon siya mayawa ginaw mo. Kinsay nag-ingon kani akong katbang. No, para dili mo mayawa, pabilin mo diya sa simbahan Katoliko. Kay sila po nagsulti nga ang tinuod nga simbahan 2 minutes dili sila, more, bro. kundi ang Roman Catholic Church. Tama na bro, kay loy na kayo. So, unsa pa man, no? Nya, mingon sila nga may talikod. Bro, palihog na ko sa Biblia bro, buhat 20-29. Atong na lang ning iyag-yag. Kanay sa mayong balita bro. Mayong balita. Asa man to? Na, wala. Ano ko? Tara. Oh, mayong balita Biblia. Buhat 20-29. Unsay kingon? Pagbantay kamo. Ngano man? Kay naay mga lubo diha nga mutukob diha kaninyo. Oh, atong basahon. Buhat 20. Oh. Okay. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamog mapintas nga mga lobo ug wala sila sa iluon sa panahon sa mga 1 magtotoo. minute more. Kinsa may nag-aanhid rin nga nagwali-wali nga dili nato kaw pundok. Daghan kayo, apil sila. Pero ang Biblia na nag-ingon, "Hoy, pagbantay ka mo kay inigbiya nako, anhion mo sa mga lobo." Unsa man ang lobo, pabutaan-butaan na pero tukbo na rin mo kalit ana. In other words, traitor. Nakaroon, ingon sila, inig mo hawa na mo sa Adventist, yawa na mo. Peting lisura ka na. Sila ray na unay sa gisulti sa atong Ginoo. No? Sila ray giunay. Ako di ko musulti ba? Nga kung ang mga Katoliko muhawas Katoliko, nagpabilin yun ng Katoliko. Kay gibunyagan ko na sa ngalan sa mahandi, yun na yawa. Binuang na yun ang istorya, pero akong kauban, akong katbang. 10 seconds. Yan ora kay nisulti siya nga ang muhawa sa Adventista mga yawa og maayong hapon kanatong tanan. Atong isunod si Brad Janlit. Sa affirmative side. Time. Time start. Okay. Unang pangutana Brad, tama ba to imong giingon Brad nga ang Katoliko walay basa-basa? Tama to imong giingon o mali? Ang ginon ako. Objection Mr. Moderator, objection. Good. Categorical Mr. Moderator kay na man sa tong rule nga categorical Mo ba. pagan moderator, mo pagay paginhawa nako ni objection na yan. Paginhawa sa ko. Grabe. Sitong gini. Okay, tubag. Ang gingon nako walay basa-basa sa inyong Objection Mr. Moderator. pablito. Osbon ako. Objection, wala categorical Mr. Moderator. Usbon akong pangutana para maklaro. Luyo. Sige, sige. Ang una na kong pangutana sa imo ha Brad. Tama ba to imong giingon nga ang Katoliko walay basa-basa? Tama to imong giingon o mali? Okay. Moderator. Ayaw putla nga akong gisulti. Ayaw putla. Ay katawa. Ayaw putla akong gisulti. Tinood na ngaway basa-basa pero sa inyong pamplito. Hoy. Ang pamplito ninyo. Ang giingon nako, walay basa-basa ang mga Katoliko sa basahon sa mga Adventista. Ha? Ayaw putla. Nga naman. Kaya ang magputol manggudlitag ka na. Nga, inong ka, kinaiya ba mong Kristo? Kinaiya man lagi ka sa yawa. Manglitag man lagi ka. Ha? Ayaw putla, Brad. Kaya ang magputol sa basahon, Brad, kinaiya na sa yawa, Brad. Ha? Ang gingon ako sa mga Katoliko, kaning mga Katoliko, wala ra ba na sila basa-basa sa ilang pamblito. Pamblito ba na sa Katoliko? Pamblito man ay sa 70 Adventist nga nagsulti nga ang Katoliko ang matuod na iglesia matud pa sa ilang basahon. Dili among basahon pataka ramang ka. Next question. Okay, sunod pangutana. Kay tinuod man gyud ito. Sunod pangutana. Para sa imuha Brad Roland, para lang sa imuha Brad. Aduna ba'y giingon si Jesus Christ nga basihan ang lugar sa simbahan?
Yes or no? Para sa kuha, sunangayo ka sa kong opinion. Siyempre, nga naman. Objection, Mr. Moderator. Objection. Bago siya mo explain, yan ang rules ha. Gihatag na rin nga rules. Ako masawon ang rules ngayong gisuwat ha. Number 3. Gingon rin, number 4, gingon rin. Categorical question should answer first categorically. Kung sa'yo gibuhat niya. Mr. Moderator, categorical sa usbon ako. Counter objection, Usbon ako, Mr. Moderator. Ay sa. Counter pa ganito, excited kay ka. Ang imong gisulti, tarong nag-construct kong question. The way you ask questions, di mayo. Ang imong gingon sa imong opinion, Brad. Oh, ako man na yung opinion. Ya karon pagbutaan ko nimo. Dili ka kabalo mangutana. Ang imong pangutana sa imong opinion, nakuha ba? Oy, nakuha. Ya karon magbuot ka. O tama nito, bago na ko sa kuhang opinion o magbuot ka? Nablangko nung nagkong katbag. Usbon ako pangutana, Mr. Moderator. Okay, wa man gyud tubag agin. Ay, moderator's time. Object, counter objection. Ayaw lagi pagbutang-butang ug lapot sa kuha. Counter. Patakaw Mr. Moderator, tagsara man ang kategori ka ang kuan, objection. Pagsara man. Sige, may break. Rule breaker man kayo niya katbang sir. Okay, tayo. Mas malaki. Relax lang ba? Usbon na. Yung moderator, usbon ako pangutana na. Time. Go. Okay, sunod pangutana. Usbon ang pangutana. Para sa imuha, Brad. Oh. Para sa imuha lang, Brad ba? Para sa kuha. Doon na ba'y mabasa, Brad, nga basihan ang lugar sa simbahan? Yes or no? Yes, para sa kuha. Okay. Oh, para sa kuha ha? Klaro? Oh, ayaw pagbuot kay para nis kuha. Oh, ako may pabuton nimo. Pero dili magkoparihan nimo kapitulo baba bersikulo laway. Mubasa tag Biblia. Lucas 24 bersikulo 47. Unsay giingon? Og nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Wala ningon sugod sa Amerika. Pag sure diha undo. Ha? Dili Amerikano si Kristo. Nagugat ang Kristyanismo diha kang Kristo. No? Dili Amerikano. Asa mo nagugat? Kang Ellen Gold White. Kang Ellen White. Dili si Kristo mao na nga ayaw pangangkon nga wala. Kay kanang pagingon pagkutlo ninyo sa mga lugar na agyunay significant ha. Oh, sa akong opinion to. Next question. Okay, sunod pangutana. Ang ingon rin sa inyong libro, kani Apostles' Creed, sa page 145, ingon rin the church does not identify herself with any nation, although she is present in every nation. Akong pangutana, asa ko mo to, Brad, sa imuha nga mali o sa inyong libro nga tama, kategorikal, palihog tubat? Okay, ayaw lagi putla kay Objection, kinaiya sa yawa na. objection, Mr. Moderator. Gision lang nato ning rules ngayang gisuwat dire nga categorical question should answer categorically. Brad, kuan ba categorical unsa naman kay? Wa pa lagi ko ni- Usbon ako, Mr. Moderator, usbon ako. Di ako siya tubag categorical. Time. Natin number Sa mga 4. kuan ay. Categorical question should be answered be categorically. Oy. Okay. Sige, usbon ako. Utubag man ko. Okay. Usbon ako. Ang akong pangutana sa imuha kay matod nimo para lang sa imuha basihan gyud ang lugar. Unya giingon sa inyong libro Apostles' Creed page 145, the church does not identify herself with any nation, although she is present in every country. Pangutana. Asa ko mo to, Brad? Sa imuha nga mali o sa inyong libro nga tama? Categorical. Brad, kanay mo ha, Brad. Dili Objection, Mr. Moderator. Objection, moderator. Ako sa objection moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ako yung nauna. Lagi, Objection, ikaw may nangutan na. Objection. Mang objection sa ako. Objection, Mr. Moderator. Ha? Ako na. Ako na. Ano? Ako na. Sino mo tala sa objection? Binuang mo nito wala na eh. Objection ko. Dili mo ko mo-object, Brad Roland, kung wa ka nagsupa kaning rules. Giingon sa rules nga imong gisuwat, categorical question should answer first categorical. Gusto ba ibuhat? Nagyaw-yaw manong ka? Mutubag na Categorical sa gani bago ka mo explain. Mutubag na ganit ko. Ako, moderate, counter, objection, Mr. Moderator. Counter. Objection. Oh, Go. moderator. Ang categorical question gani, dili multiple choice. May kung gani kag categorical, yes or no. Dili lang papilion ko
ko nimo sa duha nga multiple choice man na pataka ra man kag pangubuhat og pangutana. Dili man na categorical kun dili gipapili ko nimo. Multiple choice man dili man either yes or no, affirmative or negative. Yes, tama. Ayaw pataka di man kakabalo mangutana brad. Nya usa pa Mr. Moderator ang tema simbahan nga Sabadista, Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Nag-concentrate naman kakaroon sa simbahan Katoliko. Uspo na lang ka natong debate ako'y barong. Sige, sige. Di man ka kabarok sa imong simbahan. Oh, barok lang ang imong tema. Moderator, dili ito categorical, multiple choice to. Sunod mo na. Oh, sunod pangutana daw kay mali imong pangutana. Sunod pangutana. Kaya di mo ka mo tubag og kategorikal. Ako sunod pangutana. Okay, si Boss. objection moderator. Sige, go. Side comment, ningon ko nga di sa kabalo mangutana. Ang categorical question, it should be either yes or no, dili multiple choice. Lahi man ang multiple choice, kung sabi sa itong mga choy-choy pa sa iskan, multiple choice, dili unggoy type. Ha? Taruhon ako, categorical, either yes or no. Counter, counter. Ang tubag ba, either affirmative or negative? Ayaw pag-ingon nga wala ko nagtubag, kaya nagtubag ko, Okay. taka. Counter, Mr. Moderator. Counter, go. Mr. Moderator, moderator manggid mo. Wala manggid na sa Oxford debate nga ingon nga necessary gyud ang yes or no sa categorical. Walay. Kuan na siya, gikatugot lang na siya, Brad, allowed lang na siya. Gatuon man siguro ka, Brad. Allowed lang na siya, pero dili necessary. Brad, dili Ako Oxford po, dati, Brad, also. Brad, Mr. Moderator, ang akong objection, Mr. Moderator, muhatag ko categorical gani nga pangutana to, bago niya disar siya magyaw-yaw. Oh, mura na, Mr. Moderator. Pero dapat, dili, categorical, dili multiple choice. Ayun na, Brad, kay, uman naman ka, Brad. Oh. Next question daw. Ingon sa moderator. Sige. Next Okay. question. Sunod pangutana. Ang simbahan ba nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon siya ha o walay batasan? Palihog tubag. Okay. Matinumanon yun, pero dili na kamo. Ano man? Unsay gingon sa inyong basahon? Kamo pa din na. Dirito niyo. Oh. Kinsa man ay nagmatinumanon sa Ginoo. Unsay gingon sa ilahang simbahan? Hitabo sa katapusang panahon. Diha sa mga Katoliko, adunay daghan nga hilabihan ka matinud-anon nga mga Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag, nagdanag diha kanila ug ang Dios magbuhat alang kanila sa tuwa dili sa Seventh-day Adventist. Kaysa nag-ingon din nga daghagyawa sa ila. Kung nagmatinumanon pa mo, wala unta ang kuna nimo nga diha sa inyong simbahan daghagyawa. Luya nimo brother. Okay, sunod pangutana. Sunod. Matod nimo sa mga categorical answer, matinumanon ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Supaye dili ka mo. Objection, Mr. Moderator. Bastos man eh. Asa man eh. Dili ayaw putla pa dito mo kan putlon Bastos man nimo. man eh. Nangutada pa ito. Oh. Nagsapaw-sapaw na. Counter ko moderator. Objection sa ko ah. Baka mo na tututukin. Okay. Okay, meron ako dito. Oh, di ba? Mukanter sa ko. Ay, sa ako. Nag-objection ka, mangutana ka dito. Moderator ka dali lang. Point of order, moderator. Wa pa kay ko ka-object gani. Nag-objection siya, pero mangutana dito. Dili na pwede. Paminawon sa Ana natin kay ang siya objection. ipadayon, ana kay siya Brad. Paminaw Brad, ana si Mr. Moderator ipadayon ang pangutana. Nag-point of order gani ko. Wako nag-point order Ah, sa moderator. nag-decision Point na of siya. order, moderator. Akong giingon. Objection. Objection, oh. Naglikay-likay na. Di, ay pa Ang objection, moderator. Ikaw magani Brad. Ihatag siya ang objection. Ako ron mo counter. Dili siya dapat mangutana samtang nag-objection siya. Objection siya. Kaya pala paminawon ka. Okay, objection. Mr. Moderator, objection. Unya na decision, Mr. Moderator. Wala. Okay. Counter. Objection. Ay sa. Unya na ako sa padesisyonon kay no. Objection. Aggressive. Objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, basta mangutana gay ko, di magsapaw-sapaw kay informal man kayo tanawon paminawon gud. Mangutana ko, di isa ka mo sapaw, Brad. Okay ra, Brad? Oh, Mr. Moderator, okay ra ba nang nanano? Nga hindi ko man og pangutana, diya na siya mo kwan? Maura to. Okay, go. Okay. Di man din kabalo mo objection. Counter ni ha. Wa man ko ni sapaw, ningon man ko counter. Ditubag ko ngano man giputol man nimo. Uyon ko sa imo, ningon ko yes. Daghan ng matinud-anon, pero giputol nimo diha. Kinaiya na sa yawa, Brad. Dili ka tingala kay 70 Adventist ka. Ang gingon sa inyong Biblia, sa inyong libro, unsa,
Katoliko ang daghan nagmanitudaanon. Ayaw putla kung tubag. Counter, moderator. Okay, sunod po tanan. Ako sunod pangutana si Mua Brad kay ningong kaganina nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon. Okay? So akong sunod pangutana si Mua buti pasabot nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nakasabot ka o naglibog? Tuloy tubag. Ginoo ko mora na yung pangutana kung nakasabot mo. Okay rin tagili. Objection mo si moderator na usa naman eh. Magtubag naman. Mo na yung ano na sige yaw-yaw. Premise. Premise pag-arito. Objection. Premise Objection mo si moderator, objection. Oh, yeah. Pangit kay paminawon mi si moderator nga nagdebate ta diri ning magpangutana wa ning tubag kategorikal unya nagyaw-yaw. Formal man ni Brad. Oh, sige. Okay. Tubag sa kategorikal. Premise. Sa comment na. Oh. Para di ta magkayagaw. Oh. Patubag na ko, moderator. Git. Tabag. Ay, naos ba kayo nakadungog? Osbon sa ako si Nakadungog ko. moderator, Osbon sa ako. Oh. Sige, para klaro. Okay. Para klaro. Ako pangutana si mo kaingon man ka nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon. So buti pasabot nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining gitawag nato og dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nakasabot ka Brad o naglibog? Palihog tubag kategorikal. Oh, premise ani ha? Ay bisig bingong ka karon diha mo premise og kadali. Kung naglibog lang mantaan eh, di ba pag ginig. Objection mo siya moderator, objection. Moderator, ningon ko premise ka ni ko. Bawal lagi ay sa lagay Di ba kasabot ang premise ng tawhana na? So kategorikal. Hello, ay wala lang yung katbang, di kasabot ang premise. Ayaw pagyaw-yaw kategorikal. Moderator, Matidong magka. Unahan na siya. Oh. Tawa, sorry Objection mo. nagbubot. Objection mo. Premise. Ningon ang moderator po nahon sa ko. Kilom na kadiha, naon sa naman ka? Oh, ningon ko moderator premise diha ni ana gali ko premise. Kung naglibog lang man ko, okay lang in English ta. Kay maglibog ta gamay pero bilisaya man. Kano maglibog man ta? Wala gyud ko maglibog brad. Kanay mong gingon. Kay inyo nagyapong sa inyo gyapong simbahan nagsasulti. Unsa may gisulti niya? Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa Romano Katoliko. Unsa daw? Agilan basahon na gingon. Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa Romano Katoliko nga pundok linibo sa simbahan na nagalagad sa Dios sumala sa labing maayo nga mga kahayag nga ilang nabatunan. Dili gyapon pabor sila ilang basahon. Naunsa naman eh. Kung naamay mga 70 Adventist na minaw dre, hoy panguli na mo sa Katoliko. Kaya ang inyong simbahan na giyon. Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa mga Romano Katoliko nga mga pundok wa sa 70 Adventist. Ako sunod pangutana sa imuha Brad. Kay nakasabot man di ay ka ingon imong kategorikal nga nakasabot man di ay ka nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nga giingon diha ang naghatag sa panag-ingnan aron sundon. Sunod pangutana Brad. Ang kining magtutukod sa simbahan nga si Jesus Christ, ulo po siya sa simbahan, Efeso 5:23. Pangutana, kano sa ka magtunan ni Brad unya ugma, palihog tubag. Pagsigi kong tuon brad. Objection si moderator. Objection si moderator, objection. Objection si moderator. Okay, go ahead. Ang kategorikal na ko si moderator, ipatubag na si moderator kay pangit jud kayo, masige siya og side comment ang tubag. Counter Ako objection. ganina bago siya mo iniguman niya pangutana, mutubag ko kategorikal si moderator. O disar ko mag-explain kay para linaw ba. Maguna man unang yang side comment magyaw-yaw disar mo tubag kategorikal. Ipatubag si moderator ang Counter, maka-premise ko moderator. karong si moderator. Kana Counter, naman Mr. Moderator. Okay, counter. Unsa man ako dili man lagi to multiple dili lagi to categorical lagi multiple choice lagi. Kalo sa ka magtuon unya o karon multiple choice man na magpili ka sa duha. Dili man na either yes or no pataka ra man ka. It's a matter of yes or no kung gusto kang categorical. Kung papilion ka nimo sa duha multiple choice na pero wala ko'y pilion kay ngano man kanunay ko nga magpili nga nagtuon. Mali, di magkakabalo mangutana. I-reconstruct imong pangutana. Nga kinahanglan mo tumag kog either yes or no. Basta ipatawag ka sa Congress, kasapaan ka dito. Walay objection ko si moderator. Hoy, kay Sara man to, kay counter man to, kay Sara ka mo objection mo na tong rules. Moderator, tagaig verdict. Either
Either next question or kanang reconstruct ang pangutana. Di mo Okay, kabalo. sunod pangutana. Ito tama. Kay matod nimo ganina nga nagtuon naman ray kana. Unya, dili ug maparas basta kay nakatuon na ka. Mao ko nadungog sa imong kategorikal. Ang sunod pangutana nako sa imo ha. Ay sa, utana Lagi. pagay ko. Yan na ganito nag-exercise. Ang sunod pangutana nako sa imo ha, si Jesus Christ. Kay ulo man day sa simbahan, si Jesus Christ, ginos sa inyong libro, The Ten Commandments, sa page 85, si Jesus Christ, matinumanon o batasan niya ang Sabado. Akong pangutana, Brad, nakasabot ka niyo, naglibog. Okay. Nakasabot kay ko Okay, ana. salamat. Okay. Nganong nakasabot mo ko ana? Ha? Kasabot ko nga asa ninyo na gikuha sa Lucas 4:16. Pero wa man mo ilabot ana. Wa man gani kay gibatbat diha nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Nya karon imo ko pangutan-on ana. Ang gisulti sa Biblia ana dili sa Seventh-day Adventist, dili pod sa Kristohanon kun dili sa mga Hudyo. Paminaw para ikaw may makasabot. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw na pahinga para sa mga Hudyo or Diyos. Dili sa mga Seventh-day Adventist. Nangangkon raman mo, Brad. Nag-apil-apil raman mo. Basta mangangkon gani nga nag-apil-apil. Buot pasabutan na, wag yun mo'y labot. No? Time stop. Stop bro. Pangutana. Okay, sunod pangutana. Sumala si mong tubag ang ako dyan nadunggan si Muhang ang adlong Sabado, adlong Paulay para lang sa mga Hudiyo. Unya kung mabasa na ko, Brad, sa inyong libro, Brad, nga Last topic. lagda ni sa mga Kristiyanos ang adlong Pagpahulay. Uyunan ni mo, Brad, nga mali ito yung mong gisulti. Okay, Brad. Ilatag na, Brad. Ang ayaw Objection mo si Monitor, objection mo si Monitor, objection. Wala man tayo challenge question. Hello na, Brad, basta mo object lang Ay, ka, sa- Brad. wala Ay, sa, ka- nag-object ko. Wala man tayo challenge question. Wala man tong rules. Objection mo si Monitor, Taka objection. raw mo nito na rin. Objection. Sign. Okay. Brad, pamana sa to sa Di, object ko kay wala man siya nag-categorical. Wala mo ko nag-challenge, categorical mo to kung Wala pangutana. kategorikal wala ito. Uyunan ba nimo, anak ko, uyunan ba nimo, Brad, nga mali ito yung mong gisulti. Mo Moderator, challenge. Challenge. challenge question man na. Uyunan ba ito ni mo nga mali? Okay. Kung mauyon ko, ang consequence mali ko. Ang tawag ka ng Listen, challenge listen, question. listen. Di man lang kakabaloon sa challenge question o dili. Ay, Objection mo si Monitor, taka objection. raw. Objection. objection. Mo-object ko mo si moderator kay categorical man to yung tao. Ay, Brad, dagang kayo, nag-live, bro. Ayaw pa kauwaw, Brad, ba? Nga, categorical akong pangutana, Brad. Nga mo yun baka, Brad, kung mabasa na ko sa inyong libro, nga ang adlaw ay papahulay lagda ni sa mga Kristiyanos. O yunan ba ni mo nga mali ito yung mong gisulti? O yun ka, supak. Categorical. Dito ba, 1 minute. Ako, Brad, musupak wala. Ano man? Kay kanang gipasabot diha sa lagda sa Kristohanon. Duha ka sabat na diha sa mga Hudyo o sa mga Kristohanon. Sabado sa mga Hudyo. Way labot sa Badista. Ano man? Niangkon man sila nga Kristohanon sila. Nga sa Lucas 4:16 ato kining gibasa nga pila ka importante nga adlaw mao ang adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Pakilabot. Apan, ang mga Kristohanon sa nagiging kaliwatan, nagbantay sa Domingo, nagunahuna ang ilang paghimo nini, nagbantay sa ilang ipapahulay sa Biblia. Kinsay nagsulti? Dakong away sa mga protestante sa Badista. Kaklaro, ana. So kanang gipasabot niya sa mong libro, dili lang na kay sa mga Kristohanon, kundi sa mga Hudyo sa next question. Okay, sunod pangutana. Matod ni mo musupak ka, Brad. Nga Last 1 minute sa tanggalon nimo ang imong giingon ganina nga para lang sa mga Hudyo ang adlaw ipapahulay. Okay. So, giingon din sa Objection, inyong libro. moderator. Objection, moderator. Hotel ko rin si moderator. Unsa man niya? Object. Unsa man niya kung katbang moderator? Akong tubag balion man sa bakak. Di man na mao. Kanina ra gyud siya kada tubag nako. Muhatag siya comment nga iyang lubagon nga bakak para murag tinuod. Nganong dili man nimo lubagon ang mga libro nga akong giyagyag diri nga inyo ha man na. Nagtubag raman ko base sa opinion sa inyong libro. Wala man gani kay gipakita ebidensya diha basi isa.
Oh, Counter, Mr. Moderator. Okay, counter. Counter ko, Mr. Moderator. Kay, tama mo to kung giingon ginaas sa premise. Ingon siya ganina nga musupak daw siya. Nga kung mabasa na ako, nga ang adlaw yung papahulay para usab sa mga Kristiyanos. So ingon siya nga supak. Ako ang gi-quote lang as a premise, Mr. Moderator. Aron nga doon ako'y pangutana. So karon nag-aging-king man nun. Halang siguro. No side kami. oh, tagam. Go. Sunod po ko Okay, sunod pangutana. Kay ingon kagina nga supak ka. So gingon rin sa inyong libro kaning Community Bible, may nga mabantayan po ninyo ba kay kuyawan mo. Ingon diri sa Genesis chapter 1, God rested on the seventh day. Oh? Respect for the seventh day called Sabbath. In Hebrew, that is to say rest, is one of the pillars of Israelite and Christian practice. Basa ka? Apangutanan ako si Mua. Uyon ka ani o supak? Uyon ko na. Okay. Kanong mo uyon man ko? Duha man na. Israelites o Christian. Unsay gingon? Israelites o Christian. Nagpasabot na nga ang Sabat duha ka klase. Dili lang kay Sabado. Wa kay labot lagi ana kay Katolik ka kanang kuan ka. Kanang Seventh Day Adventist ka. Wa man mo'y labot sa balaod. Unsay gingon sa inyong libro atong basahon. Og adunay mga Kristohanon karon sa matag iglesia lakip na ang katalingban nga Romano Katoliko nga matinud-anon sa ilang pagtuo nga ang Domingo mao ang igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Kinsay nagtudlo? Dili si Ellen G. White perting luya. Ang ilang libro nagsulti ang Dios mismo. Oh, ay nasupakon nimo ni. Okay, sunod pangutana. Kay giuyunan man nimo. 2, 1. Uy, Ay. salamat, salamat. Wakabot baboy. Wakabot baboy. Wakabot baboy. 1 hour and 20 minutes na. Batal sa doon ni. Batal oras na. Ha? Sobra oras eh. Pwede na ka, Brad John Lloyd? Unsa naman po ni? Alang sa alternative. Ha? Mo pa 15 minutes. cards? Wala na tong mo pa siya. Ano sa Katoliko wala ko. Dili mo siya masugod. So mahuman na niyo. Batal. Okay. Okay na? Okay. So, karon mo ang rebuttal ng mga kaigsunan. Si Brad Roland Parts, kung gabantayan ninyo, ni uyon siya sa kuha. Sa debate mga kaigsunan, kung uyon ka, murag ulaw na gid kayo mga kaigsunan. Tatupawa siya rinigar sa kuha, kay giuyunan ko niya. So, ako ang pasabot sa inyo mga kaigsunan. Kay giingon mong godri sa The Ten Commandments, page 85, akong basahon ha. Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebration as it is written. On the Sabbath day, he went into the synagogue as it was his custom. Batasan ni Jesus kang alam Objection. ng kulay. Objection, moderator. Objection. Counter. Naunsa naman ni moderator. Nga na naman ta sa adlong igpapahulay ang debate ani. Ang tema, Mr. Moderator, pamatudan lagi niya. Nga ang Seventh Day Adventist tinukod ni Kristo. Tanong na naman ta karon sa pahuway. Kasi gusto na ka mo pahuway, Brad. Pagsulti lang. Counter, Mr. Moderator. Moderator. Counter. Go. Okay, mo counter ko kay ganina man gud giuyunan niya nga si Jesus Christ daw ulo sa simbahan. Dili do nananggal ang simbahan oy. Nga lahi ang mamahan, lahi ang nagtukod niya, lahi ang simbahan. Muna nga ako siya nagukod kay giuyunan man to niya nga dili nananggal ang simbahan. So si Jesus Christ ulo magtutukod, pareho gina siyang katawhan. Mao na nga pa ko na mas presentation, 15 minutes ba niya? Palihog ka og 15 verdict, minutes moderator. ba ni? 15 minutes ba ni? Palihog ka og hatag si Muhusay, moderator. Kawa na siya siyang tema. Ikaw. Sige.
Sunod pangutana lang. Adi, pangutana ni. Pamahayag niya, kinahanglan musubay siya sa tima, badlunga siya, nga musubay siya sa tima. Ay panugo Brad. Wala, hindi ko sulti, magkogay na tinanap niya kasunod pangutana. Debater ka. Ayaw panugo. Waman, may nangutana. Ayaw panugo. Kinahanglan musubay siya siyang tima. Okay. Ayaw, tudluin moderator. Kung saan tayo mag-objection? Di- Para to? Oh. Akong objection moderator, nahulog na siya sa adlaw igpapahulay. Ang tema, basta ang tema, dapat iyang barugan, pamatudaan niya, nga sila nga mga 70 Adventist, gitukod ni Kristo. Iabot naman siya ang adlaw igpapahulay. Ano ba, si gusto na siya mo pahulay. Kaya di na siya kakaya sa tema. Ano ba, muna na akong klarohon, Mr. Moderator. Si Brad, nakikatubag ito. Okay, mo ang laging kuan lagi counter Mr. Moderator kay kini laging ganina iyahan naman kung giuyunan. Unya wa mo siya the presentation bitaw ganina nga si Jesus Christ nga magtutukod ulo sa simbahan. Dili anananggal. No, unya wa po'y mabasa sa Biblia nga mailhan ninyo ang simbahan nga kung itukod pinagis pangalan sa simbahan. Wala biya sa Biblia. So ang ulo pareho gyud na siya sa simbahan. Usay batasan ni Jesus Christ, lahi po batasan mo to Mr. Moderator. Point of order, Moderator. Kung mo 15 minutes sabi ito. Dili man ang mawag kong objection, nagpataka naman po nagsabat nito, hana. Ang akong objection, ang tema dapat yung sundon, kinala siya sa adlaw igpapahulay. Tanong niya ito naman po siya karon sa ulo si Kristo sa simbahan. Moderator. Dapat, dili siya Okay. muliko sa atong tema, Mr. Moderator. Di, Mr. Iyang Moderator, pamatudaan. i-counter ko, Mr. Moderator. Ay, isang sapaw, Brad. Wala Ako ba pa naman? din, nag-point of Di, order ko. huma naman. Dili, nag-point of order ko. Ano? Nag-point of order ko, Brad. Tag-isa ra ba objection? Point of Brad? order akong gigot sa Moderator. Dili, tag-isa ra objection. Ayaw, Brad. Tag-isa ra objection. Lagi. Dili sa number 1, focus lang sa tema o dili Ah. sa sesyo. Okay. Muna nga, Brad. Okay, Ano sa balay tema, ko. Brad? Ay, liko. Okay. Okay. So, ang tema nyo din pamatudaan nga ang simbahan nga gitugon ni Kristo mao ang Seventh-day Adventist Church sumalas Bibliang referensya. Okay. Sige, Brian. Okay. Time. Brad, sulod kay Brad kay naman si Kristo. Pero ang adlaw ipapahulay naman siya, dapat sa true church man ta, matuod na iglesia. Sige, sige. Barayan ako. Sige, Brian. Okay. Okay. Sa makausap yun mga kaigsuunan, halang yun kayo ang kamaturan. Pwede halanga yun. Halang yun kayo. Lain po kayo kanananggal, no? No, lain ka kanananggal. Mo bitaw na nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Mao ang Seventh-day Adventist Church. Unya kini si Brother Roland, wa gid siya masayod na si Jesus Christ ulo sa simbahan. Oh, unya lain po kayo lahi ang batasan sa nagtukod Lunes. Ang iyang adlaw gibatasan unya ang gitukod Martes. Mao na siya makaisuon na nya kung inyong lawman og pagsabot dili kay porket mabasa unya magsusupak sa balaod. Mao na daog kung tatong Church of God. Daog kung Church of God mga kaisunan kay kay nga mabasa man lang kuan gyud bisag asa. Mao na makaisunan nga dili basihan ang pangalan sa simbahan. Unsa may basihan? Ilhanan, doktrina, o batasan mga kaigsunan. So mo na si Brother Roland, wag gyud siya makasabot, gani wag siya kanigar ko ah. Kung nakanigar pa siya ganina sa akong presentation, kung nakanigar pa siya, di siya muuyon oy. Kung sa ilas pangutanan ako, ay muuyon ko na Brad. Hihi. Ha? Uyon ka? Piti kayo ka, ulawa ka sa mga safety ana. Mo na kanang muuyon man siya. Kay nasabtan man gyud niyang kamaturan. Okay, kung Maria sa 1:32 nga ikaw makakita sa kamaturan o ikaw kani makahatag kanimo og kagawasan. Mo na siya mga kaigsunan nga si Brother Roland Pards, puro na lang ko siya pangdaot. Sige siya kuha na ng mga quotation sa libro na mo quotation, kapoy gukod, nako dire na tanan. Gipangdala na ko tanan mga kaigsunan no, pero kapoy gukod. Ano man, di nonsense man siya. O nonsense man siya. Nonsense kayo. Mao na nga bisag unsaon niya, di gyud niya makuba nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Ngano? Wala siya nabasa nga dili ang Seventh-day Adventist Church ang gitukod ni Jesus Christ. Wa man siya nabasa. Wala siya nabasa nga dili. Nga si Auntie ingon siya wala daw. Nausaon man mo na siya nga dili ginabasihan makaigsunan sa mga pagpandaot ana quotation putol-putol ano ba mo na nga dili gyud kay kung tinuod pa nang giingon niya daghan ang gamalhin oy mga pastor na mo wang pastor balance katoliko
istorya ra ninyo na. So, wala padayon ko, padayon. Okay, padayon ta. Mao na siya nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Mao gid ang Seventh-day Adventist Church. Nga naman. Bro, moderator's time bro. Palihog lang ko, di lang ta magsiyagit. Kay Naman ay pastora rin rin ay. Yagaw. Pastora. No, bro, dayon. Okay, salamat kayo, Master Timekeeper. So, mao to akong giingon nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, di gid maguba niya. Ano man, ang Seventh-day Adventist Church, pareho ni Jesus Christ nagatuman sa sugo simbahan. Napo ka sugo, wa gibungkad. Onya, sakit ang kamotoran. Onya, giingon dia nga si Jesus Christ, naa siya gibatasan nga adlaw. Usa man na adlaw ay pulay Sabado. Onya, ang Seventh-day Adventist Church giingon dia kung basahon na. Gingon Drea sa The Ten Commandments page 84, murag halang gini. Seventh-day Adventist, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. O niya, way kasupak. Wa na mo supak yun. Nga naman, si Jesus Christ nga nagtukod, nagabatasan sa adlaw yung papulay, Sabado, ang simbahan, nga gitukod, Sabado po, laim kay Lunes. Sa ato pa, kung na si Jesus Christ, manimba karong adlaw. Narito na nimbag Lunes, madri lahi. Sobra di ba nananggal? Mao na siya ang Seventh-day Adventist Church, mao gyud ang gitukod ni Jesus Christ. O niya atong si Brother Roland, wa gyud siya nabasa. Kung sa may nabasa niya, mga nonsense. Wa gyud post. Ano naman, gawas kung naa siya mabasa mo undang ko dre nga dili ang Seventh-day Adventist Church ang gitukod ni Jesus Christ kung dunay mabasa bay. Dili, uli ko, langoy ko sa talikod ba, wala ko kwarta. Kasi na mahatag na kwarta, tagaay ko ninyo ha. Kaya si Brother Roland Manggod, ang iyang naandan Manggod, kaya na manggong mga naandan lang gid niya. Pero sa ato lang sa Biblia, parihara siguro siya sa kaubanan niya, nga matod niya ganina, nga tinuod daw to yung giingon, nga ang Katoliko, way basa-basa. Ingon man siya kanina. So, mo na siya. Ingon na niya siya. Tinuod daw ang gingon Brad ng Katoliko. Tinuod mo na ang gingon. Ingon siya kanina. Tinuod daw ang gingon Brad ng Katoliko. Walay basa-basa. Kaom na na. Umati una. Ang ikadua, naingon siya. Ang ikadua, naingon siya nga. Uyon siya. So, ano na? Muna akong katbang. Mauna nga, bisag kung saon, di gid niya makuba. Gawas ko nakanagid siya mabasa karon nga ang Seventh-day Adventist Church dili tinukod ni Jesus Christ. Pindi ko. Pindi ko. Yawa man. O nangawagid siya kaguba. Mo siya kaguba pilay time. So mo na siya makaigsunan. Mo ginag-ingon driyo. Giingon driya sa Ten Commandments ba? Giingon driya nga ang Seventh-day Adventist Church. Mabasa ang Seventh-day Adventist Church, giingon nga nagabalaan nga sa adlaw yung pulay Sabado. Unya mingon sila nga muna nga wa gid kaguba ang atong katbang. Bisa kung saon niya bersikulo, apo siya naingon pud bersikulo, apo siya nabasa. Bersikulo nga yang gigamit murag na nunduman ako, murag gamay, murag tulo ra man siguro. Nya ako piti naghanag bersikulo. So mo na siya nga gingon sa unang Korinto 3:10 nga iba na naman na magtatayo nito. Unya simbahan biya ni Kristo ang pasabot diya sa unang Korinto 3:10. No? Iba na naman na magtatayo nito. Mo na nga nakuyawan akong katbang kaya biniyag akong i-drive Mateo 16:18. So nya di man di ay. Mo na nga nakuyawan siya kay wa siya ka nakatuon. Mamatod pa niya wa sila basa-basa Katoliko nga wa siya nakatuon nga gitawag na to ang unang Korinto 3:10, iba na naman na magtatayo nito. Kung man ang iba na naman. Lahi na po, subisiya pa. Isa may nagingon, kung basaho na, usbo na ko basa. Kani nga libro, doon na nilubstat o imprimator, firmado ni Spare. Kani, gitawag ni siya o Biblia ng sambayan ng Pilipino. Palit mo ano yung mga higala para makabantay mo. Unang Korinto 3:10, gingon. Ayon sa biyaya ng Diyos na pinagkaloob sa akin, ako ang naglagay ng pundasyon na tulad ng isang magaling na arkitekto. Ito nga ang kakayahang ipinagkaloob ng Diyos sa akin at iba naman ang magtatayo dito. Simbahan ni Kristo ang pasabutan na unang Korinto 3:10. Mauna nga, atong katbang, wa siya kaguba. Wa siya kaguba kay ang gusto gyud niya, ang gusto niya, paminaw mo, ang gusto niya, ang nagtukod sa simbahan, kining dili niya parehas og batasan.
Sa to pa kung doon na, kung na si Jesus Christ karon diri inigting simba na, si Jesus Christ magpabilin sa balay. Kaya naman, lahi-lahi magbatasan niya, di man na pwede. Supak man na sa Bible connotation mga kaigsunan, mo na siya nga grabe gyud ang iyahang pagpaningkamot. Mo gani kanina, wa pa kuno human og istorya, wa pa kuno magpangutana, bla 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 bla. Sa comment, sa daan ako ano man mamay nandan niya, no? Iko nga objections ako, di ko na po objection. Kategorikal di po niya to bago kategorikal. Kaya ang kategorikal daw, diya. Ang kategorikal daw kinahanglan gyud daw yes or no na. Objection, moderator. Counter Commission Moderator. Counter mo na yun, pagalit. Moderator, Sige, go. kaklaro sa tuwang tema. Mo-focus lang sa tong rules. Mo-focus siya sa tema. Ang iyang ibarog diha, nga ang Seventh-day Adventist, kitukod ni Kristo. Tagsige na lang manisag marites. Counter sakit yun. Okay, counter. Dapat dili siya mo gawa sa tema, moderator, kaya sa rule number 1 na to, mo focus sa tema. Mo pagawa siya karog ebidensya diha para makadali siya daghang Katoliko nga sila gitukod ni Kristo. Wa man sagsige nang nagmarites akong kauban, akong kaatbang. Katulad moderator. Sige, go, Brad. Counter. Mo counter ko mas moderator kay uman ay naminaw siguro, nag-gidsit mo siguro eh. Kaya klaro ato ganina nga ang simbahan lagi, dili lagi na lailahi og batasan sa nagtukod. Muna nga gingon gani diri nga Seventh-day Adventist Church still celebrate the Saturday as a Lord's Day. Masa lain mo kay manananggal no nya giuyon na ganahan biya ka ng Efeso 5:23. Di ka ganahan na. Napulong mo na sa Ginoo. Gingon diya nga si Kristo ulo sa simbahan. O sa may gustuhan na itong kaatbang dahil si Brother Roland, anananggal, lailahi, sumuto kong objection sa monitor. Okay, padayon ko. So, mo tong gingon nga, dili pwede nga anananggal. O may gingon diya nga, pamatud-an nga anananggal ang simbahan nga gitukod. O may gingon diya. Among tema, usbo na ko para maklaro ninyo. Pamatud-an nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mao ang Seventh-day Adventist Church sumala sa Biblia o referensya. Wa may gingon diha, basahon nako ang pangalan sa Adventista diha sa Biblia. Wa may gingon. Unya wa pay gingon si Jesus Christ nga mailan ninyo ang simbahan nga kung gitukod pinagis pangalan sila simbahan. Wa may gingon si Jesus Christ ano ay. Mo na nga mali-mali ang wali nga kung dunay maingon nga basahon na to tong pangalan sa referensya, bahala kita magtumas balaod. Nah, pitin pangita mga kaigsunan. Gingon biya dia sa Salmo 119, 155. Dili maluwas ang dautan kay wala sila magtuman sa imong mga sugo. Agay kasakit. Unya ang napulo ka sugo gipangtanggalan. Usahaw ba mo na? Gipangtanggalan kay Supax doktrina. Objection, moderator. Counter. Sakita giday, halang giday. Moderator, Objection. nasaag naman niya akong kaatbang moderator. Ang tema moderator, pamatud-an lagi niya moderator. Nga ang mga Sabadista, ang mga Seventh-day Adventist, Counter. gitukod ni Kristo. Okay, counter, go. Niabot naman siya bisang asa. Okay. Okay, counter, go. Okay, mo counter ko mi moderator kaklaro ato kung gingon. Oy nga, ang simbahan lagi nga gitukod ni Jesus Christ, Seventh-day Adventist Church kano man dili man may di man may magsusupak sa napulo ka sugo god. Kung dunay magsupak ana napulo ka sugo, nga duha ka papan nga bato, paunay dili tinukod. Nya ang Seventh-day Adventist Church doktrina na muna. Oh, ang Seventh-day Adventist Church 10 Commandments lovers. Nga ang uban, sa una lang man namo nang akong objection sa moderator, 15 minutes man eh. Kinanglan ako pagpasabot dili kay permi na ako basahon ang tema, permi basahon. Usapton man eh kay pamatud-an man. Oh, usa na pamatud-an. Oh, padayon. Okay, padayon ko. So halang gyud ang kamatuoran mga kaigsunan. Ilabi na itong walay basa-basa. Amot isa itong walay basa-basa, no? Kisa kita walay basa-basa? Ikaw ni Brother Roland? So, mauna siya mga brothers and sisters nga tunan gyud nato ang Biblia. Dili nato tunan ang referensya. Kay kung usao mato na referensya watay hanaw sa Biblia, wata kay balos napulo ka sugo, di nato memorize ang napulo ka sugo. Oh, miliman mo ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ pananglitan. Ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ supakiro sa napo kasugo. Pero ang nagtukod sa simbahan
nga si Jesus Christ nagatuman sa sugo samahan. Juan 15 Gs. Nya lain no, bakikaw no? Bakikaw di ba? Mao na nga atong katbang Brad. Ay Brad. Ora nga bakikaw kayo paminawon. Bisag usahaw niya dai siya kaguba. Nganuman? Kung na siya yung maingon diha nga dili ang Seventh Day Adventist Church ang gitukod ni Jesus Christ. Wa ba yun? Wa ba yun? Nga dili? Wa gyud dili. Mao na siya nga atong katbang digit siya ka kuan di ka pahak. Ano man? Dili gani ka guba, dili gid siya ka kuan sa di ka kuwag mo ba? Gitawag na to. No? Nga naman, kapila siya ginuuyon sa tuwa ganina, nabare munigar gamuuyon. Nabare munigar gamuuyon sa affirmative. Sa waray. Wala nga, para sa kamatuuran gyud ang atong katbang nga si Brother Roland, wag siya kaguba sa tima. Usaon ay pagguba nga, sige mo siya uyon sa kuwa. Hindi ingnan po ko niya, di ko balo mungutana, pero sige, uyon. Ulaw biya kayo, maingon ta nga, si kita ang gitukod ni Jesus Christ. Unya ang nagtukod sa simbahan, na siya'y batasan, na siya'y gipanudlo nga doktrina. Unya ang simbahan, wala ginasunod. So napa si Jesus Christ, anaon ni Jesus Christ. Protestahan nila si Jesus Christ. Ginoo, di miyan ay mong batasan, pangit pa ni mong batasan nga kwan. Ginoo, dili miyan ay mong ginasunod nga balaod, pangit man na. Mo na mo protesta ang simbahan. Mao na siya. No, klaro kayong kamaturan gyud nga sa Epeso kapitulo 15 bersikulo 23. Si Jesus Christ unsa gani? Ulo sa simbahan. Ulo sa simbahan. Dili ana nanggal ang simbahan ha? Nga ang simbahan nga gitukod lahi o batasan sa nagtukod. Oy, pangit kayo yun. Bisang pagdili kayo, bisag inyo lang kuanon gud, private ninyo nga pagtuon, makaingon gid mo nga tinuod jud ang giingon ni Brother John Lloyd. Ano man, ang kamaturan man kamaturan man ang ato agod, dili kay kuan, panaliptan na to ang kini gitawag na to og magisterium, dili man ay nana mga kaigsunan kagilaan. Kinahanglan man gyud nga Biblia atong pasabton. Gingon gid si Nehemias 8:8. No, mo na siya. Unya ang atong tema karon nga gingon riya nga ang pamatud-an nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mo ang Seventh-day Adventist Church sumala sa Biblia o referensya na pamatud-an. Last 2 minutes, bro. Na pamatud-an din ako. Asa may iyang mga pautana ganina. Naabot sa Katoliko kay ngano man gusto man siya mo present anang Katoliko. Nga naman kay mabasa diri ang Katoliko. Tinukod ni Ignatius. Na pa ngayon, mapildi ko siya. Mapildi siya. Kisa man Ignatius. Samot ka dool. Samot ka dool nga tao nagtukod. So, mao na siya nga. Dili gyud niya maguba ang tema. Klaro kay sa kamaturan. Ang magtutukod, yun na ganahan siya. Ang magtutukod, ganahan siya. Nga ulo di ay sa simbahan. Unya, kung sa man batasan ni Jesus Christ, tubagan ninyo sa inyong mga private nga mga pauna-una. Kung sa man batasan ni Jesus Christ, kung sa man niyang ginatuman nga balao, Juan 15 Gs. Kung sa man, matubag ninyo na yung una ba? Makaingon mo, makainuklog mo nga, Ginoo, anong naman ko diri Lord nga mo dinay ka matuuran Ginoo? Di ba? Di ba? Palakpak. So bitaw, mao na siya nga si Brother Roland, wag siya kaguba no. So I hope nga masabtan ninyo ang kamatuoran nga dili gid na nanggal ang simbahan nga gitukod. Og ako nga i-wave Brad ang nabilin nga 30 seconds. Okay, salamat. Okay. God bless. Anak ko. Lagi beli-beli kan. Sabot ini duit jadi Sige, bro. Okay. Unang pangutana, wa na gyud ko nag-take note kay naman nilit ko Unang tubag.
Matod sa inyong libro. Ha? Sa mga hitabo sa katapusang panahon. Nakabutang dire. Uyunan maninimo ang gisulat sa inyong libro. Uyunan o dili? Uyunan ako na kay kanay mong ibutang. Wa pagani ko mahuman ni uyunan ka. So, Mr. Motor, nagtubag na ko nangutana na sa Wala pa ko naman, moderator. Oo. O sige, sorry ha, kung ka naingot. Take note ha, nanakay unang tubag, uyunan nimo, paminaw sa. Tapos yung 1 minute lang. Uyunan na. Tikas-tikas. Mo nang gingon ha. Ayun, ayun. Ha? Ningon na ka, uyunan ako na. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kalag. Giunsa niini paghitabo. Pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa mini nga mga Sabado. Akong pangutana. Adi na nimo tubagon kay giuyunan naman nimo. Ipadayon nimong tubag nga gidawat ninyo ang mini nga Sabado. Sumala sa imong tubag ganina nga giuyunan nimo. Kay gidawat man nimo nga inyong giuyunan ang mini nga Sabado. Hala tubaga. Okay, tubag. Kung sa may putana nimo. Ay! Akong Putana nimo. moderator. Ha? Nagbungol naman niya ako ang katbang moderator. Sa imong putana. Usbay mo tayo daw. Usab na ko. Pero ningon na siya moderator nga iyan ang uyunan. Gipangutanan ako siya ganina kung uyunan ba ninyo o dili kanang gisulat sa inyo ang basahon sa katapusang hitabo. Niingon ka nga ako ng uyunan. Wa pagani ko kabasa. Uyunan, giuyunan nimo. Iyang gipainom sa tanang kanusuran sa bino ang sa iyang mahugawng kalag. Giunsa nini paghitabo. Pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Okay. Padayon. Tubag. Kay giuyunan na nimo. Okay, tubag. Ang uyunan nako kay mo man tino ra gingon riyo. Ako basahon na paminaw mo. Nya inyo jong i-record. Gingon diri nag-usab sa adlaw nga ipapaulay nagbutang sa unang adlaw sa semana sa dapit sa kapito. Si Satanas nagingon, magbuhat ako og supak sa mga katuyuan sa Dios. Objection, Ako, moderator. Ako. Halang no. Halang. Di objection. Moderator. Ibasa na ko. Iyan namang giuyunan eh. Ha? Kani moderator talaga moderator. Ko. Giuyunan naman niya. Counter ko ha. Ha? Giuyunan naman niya. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kalag. Giunsa nini paghitabo. Pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa Sabado nga mini. Afirmatibo ang iyang Okay, tubag. counter. Ang iyang kategorikal afirmatibo. Pero negatibo ang iyang explanation. Ipaklaro na siya moderator Okay. nga iya naman ang giuyunan nga ang Sabado nga ilang gipatuman sa katawhan mga mini. Okay, counter ko si moderator. There Kaya you kung go. kanina, yawa kung iputol ko, gisiway-siwayan ko niya. Ngayon ko nga, uyunan ako ang ubang sulat niya. Siya naminaw, yung magiputol na yun. Gani, yung giingon nga rin yun, nag-usap sa adlaw nga ipapaulay, nagbutang sa unang adlaw sa semana sa dapit sa kapito. Si Satanas, nagingon, magbuhat ako kasupak ng mga katuyuan sa Diyos. Ako, pagamhan ang ako mga sumusunod sa pagwakli sa numanan sa Diyos, ang adlaw yung ipapaulay. Una akong giyunan, no? Mama na yung gibasa, mama na yung gigamit to. I-compare ninyo. Ay, dili naman ako gigamit ay. Wala na. Pataka lang ka. Wala na, nasakitan. Unsa na nga page na? Unsa yun sa na page? Unsa nga page na? Oh, pareha pa dili. Page. Wa magaling og page. Wala ka. Kung ka naman na gigamit moderator. Moderator, nangilag. Ano ba nangilad? Nangilag. Moderator. Wala ikaw. Mangilag sa moderator. Oh. Akong klarohon, ningon sa mauna akong gihat. Ihatag Ang ang page page. sa katong gipangutan na. Oh. Kumaw na, ibutang na dire. Ito ba Atong dili ipakuan sa uyunan moderator. ako ang ubang gisulat. Dili, ibutang na dire. Kaya ito ipakuan sa moderator. Ano? Moderator. Ang akong gipawunan kini. Ang iyang mana akong gipawunan, iyan ang giyunan. Nganong nihatag sa bakak nga dili mawan tubag. Oh. Ibabasa na Dala si moderator. Ibabasa na. Ingon siya nga pareho na. Pareho ba na moderator? Mga balaod sa Domingo? O kana, tama daw. Ibabasa. Pareho dili. O nya, basahan na dyan, basahan mo na. Pareho moderator dili. Kaya ka na yung ikuan ko. Pagka-expect moderator kung pareho dili. Kung kinsa nagsulti ang tinuod. Ang mini nga Sabado, mao nang Domingo. Wala kung gigamit. Pero mo niya O, itubag. sa Dili, ang ingon man siya nga pareha may og gigamit. Ang Sabado daw kay Lagi, Domingo. pero dili ang page. Tanawa ang yang gikuan. Kini man ako Ang gipunte. Sabado daw kay Domingo. Kanang ulit Ikaw ko yun siya. sa iyang tubag. Akong pangutan na moderator. Ay, ayaw. Pareho ba ang among gigamit nga page? Tanawa. Ayaw gawaya ako moderator. Wala ko
Dalaway. Kapoy biya. Dalawa mo. Nagkaig ba check moderator? Ako mamuto sa boss na siya gud parehang libro. Lagi, anatong gipangutan ng moderator kini ba? Gani, gamit mo gani mo niya gitubag. Wala lagi, ang yung gingon ng moderator, pareha daw may gigamit. Pasabot giputol. Dalawa daw giputol. Dalawa ang moderator kung pareha ba? Pasabot giputol. Ang text pa lang ang moderator, pareha dili. Pag-subject tinod moderator. Putol man nimo. O dili pares na. Ah, dili, pareha. Pero gitubag gani. Namak ka! Moderator! Namak ka kang akong igsuon! Ha? Namak ka kang akong igsuon! Okay, sunod po na lang. Sunod po na. Sunod po na. Putol ba? Sakpan. Ayaw, hilig ko putol. Okay. Sakpan! Okay, sunod mo na. Asa, nangita ko. Ha? Matod diri sa inyong ang basahon. Uyunan balin ninyo o dili? Uyunan balin nimo o dili? Samtang ang adlaw gigpapahulay sa Biblia giila handumanan sa Hudyo nga relihiyon og ang mga nagbantay niini gimantala nga mga tinonglo. Uyunan dili? Okay, tubag. Supako na ko na imong pasabot. Kanya naman, giingon rin sa iyong libro. Giingon rin sa inyong libro kanang gitawag man siya The Converse Catechism of Catholic Doctrine. Iyang tagiya naghatag gani kanao. Mone kanang kauban niya giingon rin which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Agay, oyo na nako ni. Ang kana ko supako nang imong panabot. Kaya naman giputol-putol nimo nasakpan gi ka karon nga giputol-putol nimo. Sige, putol. Nasakpan. Takar mo ka. Ang Moderator! Kung saan naman moderator mo sa comment mo na moderator? Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Raya tas pangutana. Oh, padayon. So, Padayon. Berting Loya. Ah. Loy ba? Okay, start. Imong gibarugan nga ang gitukod ni Kristo mao ang Seventh-day Adventist. Of course. Okay. Matod dire sa world's great religion. Referensya ni ha. Kay ang debate Biblia magreferensya. Adventist Church stem from the 19th century. Preaching of William Miller, the second coming of Jesus imminent, bringing destruction of evil and advent of the thousand reign of the Christ resurrected. Amen. The largest group, the Seventh-day Adventists observe Sabbath on Saturday. Tithe their incomes, abstain from tobacco. Akong pangutana, nabasa ba dire nga gitukod ni Kristo ang Seventh-day Adventist o dili? Wala na basa. Wala pa tayo. Biblia. Wala na basa diya. Pero ipamatunan mo diya ng Adventista nagawali sa pagbalik sa Ginoo. Saon man ay di mo nakaguba sa tema nga wa may giingon diya nga wadili si Jesus Christ ang natukod sa Seventh-day Adventist Church. Wa may giingon. Wa ka kaguba. Perting paita. Okay. Sunod po na. Ito kay referensya man to. Dali na po ta sa ilang sulugoon. Sa ilang basahon. Unsay giingon dire? The Seventh-day Adventist believe. Iya man gibarugan nga gitukod kuno ni Kristo ang Seventh-day Adventist. Ang giingon dire. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen White. One of the founders of the Seventh-day Adventist. Akong pangutana. Kinsay gisulti dire? Si Ellen G. White? Oo, dili. Okay, one of the founders si Lindy White. Okay! Founder. Wala nag-eskwela na eh. One of the founder. Unsa man na only? Unsa na only? Only o one? One of the founder. Dili only founder si Ellen G. White. Saan mo na? Di mo nakaguba eh. Di ka guba. Kung na siya nababasa diya nga, Ellen G. White is only the founder of Seventh-day Adventist Church. Pildi ko. Wa man. Di ka guba. Pildi ka po. Sunod po na. Okay, sunod ka pangutana. Kay perte naman yung loya ani. Wa naman yun siya gipakita nga mga ebidensya. Pangutana. Kilatag na ko ni. Pangutana. Uyunan ni mo dili. Unsa ang matod pa sa inyohang basahon. Usa sa mga gihigugma sa mga tao sunod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang isig ka matutugkod niini si Ellen G. White. Si Kristo o si Ellen G. White? Yes or no? Hey. Yes, kay one of Ito the yes, si founder. Kristo o si Ellen G. White? Si Kristo, ikaklas. Mabasa na ako si Kristo. Oh, mabasa na ako si Kristo. Moderator! Mabasa na Objection, ako si Kristo. moderator. Mausan man eh. Objection, moderator. One of the founder gani. Wala paminaw og tarong ha. Usa sa mga gihigugma sa mga tao sunod sa 150 katuig sa mga kasaysayan sa Iglesia Adventista. Mao ang isig ka magtutukod dinhi si Ellen G. White. Nabasa ba niya nga si Kristo ang nagtukod o si Ellen G. White? Okay, tubag. One of the founder. Nga naman, nabasa. Moderator, wala man ang tubag og tarong moderator, wala kay man. Objection. Nagtubag pa siya. Dili wala siya Objection, natay objection. katay nay natay rules moderator.
Moderator. Ang heart ni mo, Brad. Dako. Wala ay, hong-hong pa lang na. Ay, relax lang. Dako na ba ka? Hong-hong pa lang. Objection. Ha? Ato sa mama na magtubag. Okay. Ito baglay ko nga na, mabasa lagi gyapon di ha. Asa man nila? Oh, audition sa bitor nagsapaw-sapaw oh. Nagtubag ko. Bawal, wala pa makasus langit mananapaw, brother Roland. Delikado ta niya. Objection na ha? Sige, tubag. Tubag niya, objection. Asa man eh? Sige, tubag. Parayon naman tubag. Okay, tubag. Sige, tanan niya. So, naay mabasa lagi gyapon niya. Lagi di lang nimo putol-putulon lang nimo. Naiuban nga page. Naay mabasa kana lang imo basahon. Nga naman, hilik magputol-putol. Ganina na nabulyaso siya ganina niyo. Kaniyo? Kaya nga man di putol niya, katurang iyang gikutlo. Hilik kutlo-kutlo daw gatbang na. Onya giingon lagi diri sa unang Korinto 3:10, iba na naman ang magtatayo nito. Unsa man ang iba na naman? Unang Korinto 3:10. Oh, giingon yung libro? Brad, giingon yung libro, Brad. At iba naman ang magtatayo dito. Mo nang one of the founders si Ellen G. White, nagtudlo sa napo sugo adlaw yung polay og tumano ng tanang sugo sa Ginoo. Sunod pangutana, lisura gamay. Ningon man ka nga naay mabasa giputol nako nga naay mabasa diri nga si Kristo usab nagtukod sa Seventh-day Adventist. Akong ipabasa sa moderator. Kung tinuod ba ang imong gisulti? Moderator, palihog kung basa moderator kung tinuod ba ang gisulti nga nabay na sulat niya sa inyong basahon. Nga isa pod sa mga founder si Objection, Hesus Mr. Kristo. Moderator, objection. Asa kita oy, agay. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator ka, unya ako ang katbang ni Roland. Ano siya makamakidebate? Wala mo ko nakikidebate. Ikadua, challenge question na iya ha. Ikadua, challenge question iya kung gi sermonan ganina nga bawal mag challenge question. Naba ko challenge? Yang usa man ang gibuhat. Gi-challenge ko niya. Counter moderator. Ingon Rio, ay sa okay ko na human gani sakitan jud ka ba? Halang gyud ba? Ingon Rio, number 9 sa among rules, siya nagsuwat ani ha. Ang uyon lang ko. Ingon Rio. Number 9, no challenge question. Og tubag nga litra por litra. Usa man gibuhat. Challenge man na. Moderator, Rules breaker. Okay na? Okay, counter. Rules breaker ka. Una moderator, wala mo ko challenge question. Ako namang hangyo ra mo ko si mo nga imong basahon. Kung mapangutana, kung ayaw tino siya. dili nag-objection man ko. Ayaw Ayaw. nagsapaw. Kay Ayaw, counter panugo. objection Taon sa man ka. Ayaw sakit Brad. Sakit kay Brad. Brad, ako moderator akong kay istorya ha. Moderator, niingon siya ganina nga ako daw giputol. Nga, ako siyang gilansangan sa pangutana kung musulti ba siya sa kamatuoran. Karon, kay gipakita man ako diha Brad. Dara si mo atubangan. Naabay mabasa diha Mr. Moderator nga si Kristo usab nagtukod sa 70 Adventist kay ginyo man sa giputol nako. Palihog ko basa para mapaminawan nato Mr. Moderator. Objection, Mr. Monitor, objection. Oy, kay sir naman ta mo objection. Di naman kay karapila naman ka mo objection. Pangit man ko, danugo mga moderator. Ayaw panugo, moderator. Sa kuha, panugo. Wala basa moderator. Basa. Ako man Ay, si Manny ba? nag-clarify. Wala tayo role Si sana Manny ba? na dili Si na to Manny. ihatag sa moderator. Di man ba, layo kay gibiyahe lang Mataka na. raman ka. Gipamaniot to para ko na niya. Moderator. Sugo, diri mo na diri. Anak ka na, muy na moderator. Iboy-boy na ka. Ayaw panugo. Ayaw panugo. Debater man ka. Sakit. Pangutana. Oh. Di na ka mangutana. Moderator, Di na magtawag. ka mangutana. Dili no basa. Di na ka mangutana. Dayon tas pangutan. Kay dili basahon sa moderator kay sakit kayo. Iyara man ang gipapaniod to. Pangutana. Padayos Iyara pangutana. man ang gipapaniod to. Cross examination man eh. Ito. Pangutana. Wala kay pangutana. Ano pa? Unsa pa? Imo mang gibarugan. Nga ang 70 Adventist tinukod kuno ni Kristo. Of course. Unsay giingon dire? Joseph Bates and Ellen G. White, the founders of Seventh-day Adventism. Nakadungog pa ka nga apel si Kristo, yes or no? Okay, nadungog ko sa uban pero isa tubag ko mismo dito, tubag. Nadungog ko sa uban pero diha lang nang ibasa kanu man hilik mo gud putol-putol god. Kutlo, putol-putol, quotation, putol-putol. Nakadungog ko sa uban pero kana lang nang giputol kaya aron nga mura pod og correct. Pero giingon diha wala giingon nga only. No nga naman ang among tudlo si Jesus Christ ang Ginoo mo balik mo kay gitawag mig Adventist nagapaabot sa kaduhang pagbalik sa ganin si Ginoo. Una nga di ka pildi wala ka sa kabasa nga dili 70 Adventist Church ang gitukod. Pildi siya. Wa man siya na pamatuod nga dili Adventista. Layo na kay kinabtan. Sunod po ko tana. Looya na isa. Sunod po tana. Looya na isa ko. Looy daw. Puta na. Okay.
Naapag yun. Okay Kaya sa daw. Seventh-day Adventism. Ayun siya, okay. The spirit behind the church. Sa gingon dre. Kaya naglibro ba? The Seventh-day Adventist Church was founded by Joseph Bates and Ellen G. White. Akong pangutana. Nakadungog pagyapong kadre ka kaning libro. Nga gisulti diri sa inyong libro nga si Kristo usa sa magtutugod sa Seventh-day Adventist. Okay. Nakadungog ka wala. Tubag diha sa libro nakadungog ko pero imo lang giputol kana lang imong gigamit. Ngano? Unsa gingon sa unang Korinto 3:10? Gingon diri at iba na naman ang magtatayo nito. Sakit ang kabuturan. Objection, moderator. Counter. Counter. Say objection. Ako daw giputol, Mr. Moderator. Point of view lang ni Moderator. Babasa na po. Wala ko'y giputol kay niuhunong man ko sa tuldok mahitungod sa answer sa chapter 1. Ellen G. White was the founder of the Seventh-day Adventist Church. Tanawa daw na Mr. Moderator nga answer man ay sa inyong hangkuan nga si Joseph Bates ug si Ellen G. White ang founder sa Seventh-day Adventist. Giputol ba na ako na Mr. Moderator? Point of view lang. Ako Counter. lang giklaro. Counter, Ay sadya, hulat ta sa. Counter ko. Bago ka mo counter. Moderator. Mo counter sa ko, di mo ka counter. Kuya wa ko di mo. Sige. Counter po. Oh, sige, sige. Kay klaro man kay namo ka makakagod. Wala ko na makakbrad. Mayong ka isa ba? Isa. Dali lang. Ayaw Mayong ko ka nga putol, wala dali. putol isa ba? Nabasa na ko sa Mo moderator, counter ko. kausal mo na. Mo counter ko ba? Klaro kayo giputol pila man naka-page, isa lang ka page ang gibasa. Ipabasa, Wala, ipabasa. putol wala. Tagawa pila ka page. Pila ka page. Basa. Pila ka page. Pila ka page. Pila ka page. Pila ka page. 20 ka page. Isa ra ka page, may tawag na putol-putil. Giputol. Bantay bitaw na. Giputol gani kadagang page na 30 ka page. Giputol gani. Moderator. Giputol gani. Moderator, kung giputol man ako na moderator. Giputol lagi. Sige na, Pila ra ka moderator. page. Pila man Basa ka daw page. balik moderator. Point of view lang na moderator. Pila man ka Tinood ang page. yang gisulti dili babakar. 30 ka page. Grabe ka bakakon. Isa lang ka page ang gibasa. moderator. Giputol. Dili ka balo na eh. Ang ibasa ba? Kene. Answer, kene. The Seventh-day Adventist. Baliw ko basa moderator. O yun, Gibrad. Ang akong basahon. Basa. Oh, okay. Kakaon ba ka? Nakapaniod to. Basa Brad. Answer. The Seventh-day Adventist Church was founded by Joseph Bates, Ellen G. White, and James White. Not Ellen G. White alone. So, upat sila. Okay. Klaro kayo. Nga wag yun tayo madungog nga si Heso Kristo apel sa founder. Klaro kayo. Punta na. Punta na. Punta na daw. Matod gapon sa ilang basahon. Pati nilang tagahanap basahon. Ay, pangutan. Nga nagsulpit tinood. Walay pangutana sa ay. Napa. Pangutana sa daw. Pangutana. Kagay. Pangutana. Ang ibasa. Punta na. Ang sabi, punta na. Matod pa sa inyong basahon. Adventist World. Unsay gingon dre. In his message be quoted Ellen G. White, a co-founder of Seventh-day Adventist Church. Sa imong nadungog, kinsa ang co-founder? Si Kristo o si Ellen G. White? Okay, tubag. Si Kristo si Linjuan. Naman. Naman. Ay sa tubag. Ayo, Okay, ko. dili ta magsapa-sapa, hindi ta Ano magyagaw. ang unang Wala kang Korinto kumisapong 6:10? dito. Gingon sa Biblia ng sambayan ng Pilipino, pirmado ba yan eh, sa pare ninyo. Gingon rin at iba na naman ang magtatayo ninyo. Gahi agin no, sakit ang kamukuran. At alimbong na, at iba naman ang magtatayo nito. Isa ba na iba na naman ang magtatayo nito? Si Ellen G. White, gingon lang rin sa sumpay, gingon lang rin, paminawan ninyo ha. Mag-ingat lamang ang bawat isa kung paano nagtayo. Si Ellen G. White nagtudlo sa napo kasugo, tanang sugo sa Ginoo. Ang uban, ingon sila giangkon nga gitukod ti Kristo pero wa nagtuman sa balaod. No, saon man na. Baka kuno nga sila kana walang tudlo sa sugo. Ingon dito baka kuno na sila. Sunod pangutana kanang lisod. Perting loya. Dre sa Church World Vista. Sinulat gyapon sa Seventh-day Adventist. Unsay giingon dre. Iyang gyapon gibarugan nga si Kristo kuno ang nagtukod sa Seventh-day Adventist. Pero gaang gisulti sa ilahang basahon. With his wife,
Ako out. So, the following article excerpted from the sermon preached by James White on March 5, 1870 in the Battle Creek, Michigan during his second period as president of the Seventh-day Adventist Church. With his wife Ellen and Joseph Bates, is considered one of the co-founder of the church and founded the Adventist. Akong pangutana, nakadungog baka nga na-apel si Cristo Dre, yes or no? Okay, no. Supak jud ko si Muha. No, supak jud ko si Muha. No, supak jud ko si Muha. Kay nga naman, wa makasabot ko sa Biblia. Sige na nagbasa ng libro na mo. Adventista jud kang dugay, ano ba? Kaya naman, gingo lagi sa unang Korinto 3, Jis, iba na naman na magtatayo nito. Sao mo na ninyo eh? Masigong balik-balik ka na yung White. Masamot ni ka daw. Yan naman, klaro kayo yung unang Korinto 3, Jis, at iba na naman na magtatayo nito. Kung sama na, at iba na naman, kulang mo gusto ang Biblia. Sama sa gingon ni Brad, wa mo ibasa-basa. Loyay. Ingon sila si Cristo daw co-founder. Na ako'y record sa Seventh-day Adventist gikan pagsugod sa pundok sa ilang mga presidente or mga sumusunod sa founder. Objection, Mr. Monitor, objection. Bakit kayo, Brad? Pangutana siya, Mr. Monitor, kapuya, pusiko ng yung wali. Nababang ko Pangutana, pangutana, Mr. Monitor, pangutana, Dapat pangutana. 30 seconds, moderator. Pag-construct sa ko ang question. Di makaya, Brad? Si pangutana si. Out of topic, magkakapirminti ko. Si Ingon pangutana. magkaka-co-founder si Cristo na ako'y record gikan 1863 hantod sa karon nga ilahang opisyal. Basahon ako. Una si John Billington, James White, Andrew Neves, James Springer White, George Eider, James Springer White, George Eider Bogler, Oli Andres Olsen, George Irvin, Arthur Daniels, William Ambrose, Charles Watson, James Lemar, William Henry. Nganong walay na-apel rin si Kristo kung tinuod na? Stop. Okay. Okay, tubag. Ngano? O, tubago na ako, way categorical. Ngano? Ngano man na, kagingon lagi sa unang Korinto 3, Jis. Ano mo na, nagkikiging yung sakit. Gingon lagi sa unang Korinto 3, Jis. At iba na naman ang magtatayo nito. Sakit yun na. Wala mo kayo nabasa po, nga Ellen G. White is only the founder. Nasisag balik-balik ka na, balik-balik ko daw kung tubag. Nga naman. Wala man siya nabasa, nga Ellen G. White is only. Kanang only gani. Wala pa siya nabasa. Hindi ko siya kaguba, estima. Nga naman, wala siya nabasa nga. Wala siya nabasa nga, dili 70 Adventist tinukod. Wala pa siya nabasa nga, Ellen G. White is only the founder and only the God. Pag-ingon. Pildig yapon siya. Wala ko sa obra niya. Pangutana. Sunod pangutana. Oh, leksyon na mo. Dawaton balini mo. Ingon nga mga Adventista, mga protestante kina nga nagpasabot nga magtuo kita sa sula eskriptura. Kay giangkon man ninyo nga kamo protestante unsay gingon dire. Ang mga iglesia nga protestante anaa sa dakong kangit-ngit. Matod sa inyong libro, uyunan nimo dili. Uyunan ako ang Iglesia Adventista. Kanya, uyunan ako ang Adventista. Mao to'y giingon kay nganuman, ang Adventista manggod mao mo nang tinukod ni Jesus Christ. Nya giingon sa unang Korinto 3, Jis, at iba na naman ang magtatayo. Kanya usaon man na, mo kay giingon diya nga dili Adventista ang tinukod ni Kristo. Kabalo mo kaysa to giingnan nga nasa ngit-ngit. Ang kato na ng hawa sa Adventista. Ano, pastora? Pagtundok yun ang isa ng Dili. hawa. Mo to tubag, sunod po ta na. Dili lang ta mo katawag kusog ha, kay magkayagaw ta. Kuha lang na to, plaster lang na to ha. Sige bro, sunod po ta na bro. Balik ko nako. Ganina giangkon nimo nga naayawa sa Seventh-day Adventist nga mga membro. Karon giangkon na pod nimo nga ang mga protestante nga Adventista naa sa kangit-ngit. Uyunan man na nimo matod sa inyong libro, yes or no? Supakon ti kabad. Kay nga naman ang ako ang giuyunan nga protestante nga Adventista nga naman. Duha mga klaseng protestante siyawa, protestante sa Ginoo. Dili tanang naik sinilas. Muna timanin ninyo, dili tanang naik sinilas. Dili pod isa lang ang protestante. Duha ka klase protestante siyawa, protestante sa Ginoo. Kami protestante may siyawa. Ginaprotesta na mo ang yawa. Nga naman nagtudlo og dili mo ang yawa. So, mao na siya nga giunan ako, dili mi protestante sa Ginoo.
Isa may protestante si Ginoo. Hands up. Oh. Muna, sunod pangutana. Okay. Kamo. Luuya. Luuya. Ano sa kukat bangon. Pangutana. Matod pa sa inyong libro giya sa pagtuon sa Biblia. Dili kinahanglan ang usa ka tawo mahimong usa ka Adventista del Séptimo Dia diha sa pagtan-aw niini nga pagkadugtong. Nagkinahanglan lang ang tawo o Biblia og usa ka abli nga paghunahuna og pagsabot. Akong pangutana, uyunan nimo dili nga di na kinahanglan mag-Adventista? Okay, tubag. Yes, uyunan ako na kay si Moises bitaw. Wala man to siya na 70 Adventist Church, pero kaliwat to namo, kaubanan to naman nagtuman sa balaod sa Ginoo. O nagtuman sa balaod sa Ginoo, nagbasa sa Biblia. Basta nagbasa kag Biblia makaigsunan, mahimo kang 10 commandments lovers. Muna pasabot diya muna pasabot diya nga di na kinahanglan basta magtuon lang kag Biblia. Okay gyud, no? Basta 10 commandments lovers ka unya. Wa may live simbahan 10 commandments lovers. Kami ra mga Adventista, usaw ra ninyo. Sunod mo tana brad, lisura gamay. Kung dili na kinahanglan mag-Adventista, imo man ang giangkon, nganong nagpabilin pa mo ang sa 70 Adventist? Nga dili naman na kinahanglan nga mag-Adventista. Yun sa mga nimo pagtimbang-timbang yung taon ng day. Bag, ngano daw? Ngano man, ang 70 Adventist Church ang nagtanggal sa kuwang inom. Ang 70 Adventist Church ang nagtanggal sa sigarilyo. Tinuda, ay sa? Simulator. Ang 70 Adventist Church ang nag-Bible study sa kuwa nga unsa gid ka matuod ug kinahanglan sundon na po kasugo. Mo na itubag ngano brad. Kay kung mubala, muhawa po sa Adventista siguro mo nakauban ako si muban na mga uban ako silingan nga RCC nga nag-inom. So mao na siya nga nagpabilin ko nang utana man siya ngano. Natubag hinoon, nababa na hinoon siya. Sunod pangutana. Luuya na alin Luuy daw. Mura naman yung kwan. Objection, moderator, objection. Moderators. Objection, si moderator. No sa Objection. comment ha. Okay. Tubag na dito. Pangutana. Okay. Asan? Okay, matod rin sa inyong basahon. Andaw Capernaum, 70 Adventists who have the great light, which art exalted into heaven in point of privilege, shall be brought down to hell. Ihugno dito sa impyerno. Ang kunin mo nimo, dili. Okay, dili na ko na ang kunon, Brad. Kaya nga naman, kung may giingon diha nga all. Amoy na dumog all, wala. Wala no. Nga naman, isa may pasabutan na nga gudyoron nga doon sa impyerno. Kato lagi ng hawa. Palakpak. Palakpak. Pastora, iya kasi hawa. Pastora. Kung ikaw, Brad, apislita nga sa una, Brad Roland, apil ka niya, Brad. Palakpak. Palakpak. Okay, wa siguro ni kasabot ang atong igsog in English. Objection, Mr. Monitor. Objection. Objection, Mr. Monitor. Tana. Bawal lang tama sa comment siguro kay pangit kay paminahon, Brad. Premise man to kay ako amang Bisaya unto akong gibasa. Na may binisaya ato para masabtan nimo og maayo. Unsay gingon og ikaw Kapernaum, mga Adventista. Wala gingon nga nihawa sa Adventista. Kinsa adunay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa pribilehiyo, igapaubos ngadto sa impyerno. Pangutana. Kinsa ang ipabos sa impyerno? Adventista o dili? Adventista. Isa, Adventista nga giputol hilig na putol na, Brad, oh. Unsay gingon giputol niya dira Last 2 minutes. Gingon diriyo sa mga nagpaghambog nga sa ilang kahayag apan gihapon napakyas ping kinabuhi. Adventista nga nagpakyas sa pagkinabuhi unya walay giingon nga tanan. Giputol. Ang gipasabot niya kato napakyas pag kinabuhi. Giputol niyang first sentence. Nasayra na maka. Naputol-putol. Pangutana. Wala naglingoy-lingoy na. Kato isa. Okay na, tira yung loya. So, ang atong gikotlo, mga basahon silang libro, karon dito sa online. Answering Adventism, gikuha na ko na sa ilang website. 33 seconds. Unsay gingon dre, who were the founders and the pioneers of the SDA Church? Kinsa daw ang nagtutukod sa 70 Adventist? Answering Adventism ni ha? Sila nagtubag ani.
There are founder were James White, Joseph Bates, and Ellen G. White. Other influential pioneers included the New Nevins, Andrews, John Bylon, Crosier. Ang pangutana, nabasa ba dire apel si Kristo, yes or no? Okay, wala nabasa kay nga naman. Tinuod man na imong gipangingon nga sila Ellen G. White nga naman. Unang Korinto 3:10 lagi at iba na naman na magtatayo nito. Sakit? Iba na balik-balik ang bersikulo sa Biblia. Yawa ra ba dili mo sagot nga magbalik-balik ang bersikulo. Gingon no at iba na naman na magtatayo nito. Di gyud may lang na si gingon diha nga si Ellen G. White wala na kudlog na pulo ka sugo. Si Ellen G. White dili ka basag Biblia. Kung nasa mabasa na pindi ko kunyawa man. Ang gingon niya gipamatud-an ni niya nga nakatuman mi sa unang Korinto 3:10. Sakit no. Pertig yung loya. Sunod pangutana. Diriga punta padayon sa answering So, Adventist. 21 seconds na lang, ha? Last question. 21 seconds Si na lang. Ellen G. White ay isa sa mga co-founder sa Seventh-day Adventist Church. Kasama ang kanyang asawa si James White at kanyang nagtatag sa simbahan si Joseph Bates. Ang pangutana, dawaton ba nimo why labot si Kristo sa inyong simbahan sumala sa inyo hambasahon? Okay, di na ko nadawaton. May nakoy 28 fundamental beliefs diri. Di mo mabasa nga si Kristo Oops. dili Ginoo. Time stop, bro. Oh. Sunod. Pumana. Ting loya. Okay, din na ta sa Saging-saging lang sa final ta. stand. Saging-saging lang. Di pa, magbuwan ko Brad. Mamahayag pa ko Brad. Okay, ato yata ka, brother. 2 hours. Paano siguro siya nga pastora ka? Di ka pasara ba? Iya kasi hawa. Sorry, 15 eh. Nasawa sa mga kailangan. Tapi kami? Yeah, ready? Tayo ready kayo Brad. Mr. Moderator. Isa ni ka 2 hours and 13 minutes na. Ay kabla daghang kay kog bangka da. Tagaan ta mong isa. Start now. Okay. So, mayong hapon mga igsoon kaniya ni Kristo. Unsa man mobalhin ba mo sa Batista? Perting loya sa atong sa atong katbang. Nagsige na lang taon sa liko-liko, nagbalik-balik, nasaag na noon, sige sa liko-liko. Ang iyang tema, pamatudan niya nga ang Seventh-day Adventist, gitukod ni Kristo. Nakatungog ba mo, nga naa siya gibasa sa iyang dalang nga mga libro, nga sila tinukod ni Kristo? Huwag yun tayo nadungog. Ganun wa man tayo madungog, kay wala may record sa kasaysayan sa ilang simbahan o sa Biblia. Perting loya. Kaya kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist, mao ang gitukod ni Kristo. Kanus naman natukod ang Seventh-day Adventist? Atong 1863. Kung i-minus ni mo na karon sa 2025, linghod pa kayo. Maupay pag-usbong. Ang tinuod nga simbahan ni Kristo, hapit na 2,000 ang panuigon. So kung gitukod pa atong 1863, 160 anyos pa lang sila karon kapen. Mao na ang ilang basahon, the Seventh-day Adventist turns 150 years old. Kanos aman atong 2010 Oktubre. Ha? Kung naman tantuig garon 2025. Pilay diferensya. Ha? Pila? 15 anyos? O 165 pa lang. Perting, kung taon na matod pa sa Efeso 2:20, gitukod ni Kristo ang iyang simbahan
diha sa mga apostol. Mao na walay balaan sa ila. Way mga apostoles. Kung gusto ka brad, imuhan na lang to si Judas brad. Imo na lang to. Luoy kayo mo, wala mo'y santos. Ha? Ingon siya, daghan kayo brad. Bilyon. Yabot pa din mo 1 billion kabuhok. Wa man gani mo kaabot og 1 million dres Pilipinas. 800 naman gani mo kapin. Pilti ra ninyong gamaya. Ayaw mo pangangkon nga naman mura ra mo gadamgo ana sa morning pag mata ninyo sa auto gimuta pas mo na day way paniudto. Mo na wag ko maglisod aning debate ha. No? Asa siya nag-focus sa adlaw igpapahulay. Kulang na lang mudagan ig baboy. Nga dili mo kaon ng baboy, mao ra gyud gihulat nako. Kay kung wala ko ni badlunga ganina sa adlaw igpapahulay na mudagan ni dito sa mga dili ginapagkuan ba. Dagan ni dito sa dili pagkaon sa baboy kay lami. Lisod kaayo na iyahang baruganan. Asa siya nag-focus? Gigukod ko niya noon sa Santa Iglesia Katolika Romana na maupod ang gisulti sa ilang mga basahon nga ang ilhanan mao ang usa Santos Katoliko Apostoliko, which is ang Roman Catholic Church. Kaya kung tinood pa sila mga kaigsunan, ha? Kung tinood pa sila, kanong Nibisintos ramang kabuok sila dito sa Israel? Itingin ninyo search sa inyong cellphone, basig online mo diha. Unsay giingon, how many Adventists in Israel? There are only 900 members. Lugar ni Cristo, Nibisintos ra kamo diha kabuok? Brad, alsay nay lang Brad, mo kasing-kasing. Hong pa lang eh. Wa pa ko masukuan eh, Brad. Nanguyab ko sa kong asawa, Brad, ingane. O nang gisugot ko, kay perte na ako isuga. Pero hong pa na. O na, Brad, dili ka makadali og kining mga Katoliko kung mao na imong baruganan. Nganuman, walay Seventh-day Adventist nga simbahan nga magpundok lang sa ilaha dito. Buot pa sabot, dili sila kadaghan kung wala ang Katoliko. Ha? Balik ko na ko. Balag mga suko mo na. Walay Seventh-day Adventist nga mudaghan kung walay Katoliko nga naman. Diri sila sa pundok sa Katoliko kay daghan kayo. Testingin daw ninyo dito sa one-way outreach. Dito yung Labradlito banda. Kato sa Atbang. Dito sa Iglesia ni Cristo. Wala. Dirigid sila sa simbahang Katoliko. Nga naman, kay Catholic Church is the universal church of Christ. Matod pa sa ilang basahon, ang ikatulong timaan, ang matuod na Iglesia mao ang pagkakatoliko. Muna nga, dito tas Katoliko, manghatag ta dito noodles o kaning bugas o tinapa. Kay basig na gipanggutom nga mga Katoliko, mubalhin dito. Mao na, pag humana na, lumsan na yun, wala na, member na. So nanginahanglan sila Katoliko. Kung tinuod mo nga simbahan, nga gitukod ni Kristo, unsay giingon ni Kristo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o bunyagi ang tanang katawhan sumala sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo og tudluin sa tanan kong gisugo. Ako magpabilin diha kaninyo hantod matapos ang kalibutan. Kano sana niya giingon aton 1863 pag sure oy kinsa nga Kristo kanang nagtukod ninyo. Basig Kristo na sa sabungan. Ha? Basig si Kristo na nga sa kato dito sa sabungan. Lisod kayo na, Brad. Muna lisod kayo na siya nga dawaton ang imuhang baruganan karon. Kay bisag gisawa gyud kay ebidensya. Ako sus Ginoo ko gikapoy na migpasaan sa mong libro nga nagsulti kinsa ang matuod nga iglesia. Lisod man pug kaayo og moingon ko nga basig mangutana ka, kung dili Adventista, kinsa man? Unsa man? Kung dili si Kristo, kinsa man? Sus, ganina ra kog yaw-yaw.
nga wala nako giangkon nga ang simbahan Katoliko ang matuod nga gituod ang gitukod ni Kristo. Kinsa nag-angkon ang inyong mga basahon, inyong mga inyong simbahan nga nganong dili man na ninyo iwale sa inyong mga membro. Nganong dili man na nila iwale? Kay basig manghawa ang mga membro. Ay, Katoliko di ay nga ingon din ninyo kato mga nanghawa, yawa na. Namugog ka sa kutubangan, sis. Takilid ko gamay, sis. Ha? Sus, why makadungog? Wag yung kay makadungog sa Katoliko. Nga muhawag Katoliko. Nga mingon, nga mga yawa na. Wala yun. Pero nagisulti ang Biblia. Nabinalag, mubalhin kag 70 Adventist, nagpaka-Hudyo na ka. Nag-apil-apil na ka sa mini nga Sabado matod pa sa ilang basahon. Unsa may tawag anang mini? Peke. Dili tinuod. Pinadayag 3 Gs unsay gingon. Kaya atong basahon ang Biblia. Pinadayag 3:9. Unsay gisulti atong mga nagpaka-Hudyo? Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudyo. Kinsa man ang nagpaka-Hudyo? Katoliko pa? Dili. Kinsa? Ang mga 70 Adventist. Apil-apil sila sa adlaw igpapahulay nga Sabado nga sa mga Hudyo. Ila raman pong simbahan ang nagsulti ana nga sa mga Hudyo na. Unsay gingon? Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudyo. Mga bakakon kana sila. Paduolon ko sila kanimo og paludhon og pasimbahon ko kanimo. Unsa daw? Kung magpabilin mo diha sa mga nagpaka-Hudyo nga pundok, matod pa sa baba ni San Juan, no? Mga sinagoga o mga pundok sa yawa. So murag tinuod to yang gisulti. No? Nga naay mga yawa diha sa 70 Adventist. So di pa matudan niya, ana man sa kanina. Yes, so yun na ko na. Namay mga namay yawa diha sa mga pundok. Lalimang kag ang kuno ni muna. Unsa day ang yawa, bro? Uno, palag ko sa Unuhuan 2:18. Last 5 minutes. 5 minutes pa, taas pa. Unsay giingon ni San Juan, no? Katong mga nihawa sa pundok sa mga apostol. Dili mali silang pundok sa apostol. Wa mali sila kaabot dito. Bagay sila kita sa anino ganing San Pedro. No? Unsa may giingon ni San Juan? 1 Juan 2:18-19. Unsay giingon? Mga anak, doon lang katapusan sa kalibutan. Gisugunlan na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Kinsa daw? Muanhi ang kaaway ni Kristo. Bot, pasabot. Sa umaabot ka panahon, gikan pagsulti ni San Juan. Kinsa may mga niabot? Atong 1863, gikag US, gikag Amerika, kinsa niabot sa Pilipinas? SDA. Kung sa'y gingon. O kaniya nakaroon ang mga daghang kaaway ni Kristo. Busa, masiguro nato nga dool na gayod ang katapusan. Kining mga tawhana, dili sakop sa atong pundok. Kung daw? Ang mga naulahi nga niabot, dili sakop sa pundok sa mga apostol or gitawag og Apostolic Church. Kining mga tawhana, dili tinuod nga mga sakop sa atong bundok. Busa, mamulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namaya sila, aron maila nga sila dili kauban nato. So kinsa ang mga antikristo? Ang mga dili ingon nato. Katong dili sakop sa pundok sa mga apostol. Matod pa sa Biblia, katong wa kaabot sa presensya sa mga apostol. Efeso 2:20, balikon ako, gitukod ang simbahan ni Kristo diha sa sabakan sa mga apostoles.
So kung ang inyong ang anniversary sa inyong pundok, 150 pa lang katuig, ay sus, di na mao. Kung 20 katuig pa lang na, ang dati ninyong silingan karon pastor na delikado na. No, nagtukod-tukod og ilahang simbahan. Delikado na, Brad. Unsa may giingon diri sa ilang basahon. The last day events, hilig ni sila ni ba? Pero dili pabor sila ha. One thing is certain. Those Seventh-day Adventists who take their stand under the Satan's banner. Unsa daw? Ha? Those Seventh-day Adventists who take their stand under Satan's banner will first give up their Last 2 faith minutes. in the warning and reproof contained in the testimony of God's Spirit. Kinsa ang nagdala sa bandila sa yawa? Kinsa gingon? Those Seventh-day Adventists. So kumubalhin no, basig magdaladala na mo flag sa yawa ani pohon. Mahimo na mong amans. Kabalo mo unsay amans? Acronym na sa ang mga anak ni Satanas. Tawagon na mo amans. Oh. Lisod kayo na. Nagyangkon ra pag na niya. Nga naara pag ipunara pag na sa mong membro. Mga yawa. Oh. Di ba? Nakadungog tatanan ka na ganina. So nasyak ko na akong katbang mubarog og kay mga simbahan sa Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Nga na yawa kauban. Pero yawa ah. No. Ako rin nalungkot sa akong kauban. Sa first time nagsigib ako take note. Sus unsa naman ni oy nahimo naman ning kanang bitaw drama bitaw sa radyo nga kang Doktora Lourdes Rosaroso sa kini ang akong kiliran. Nagsige 40 seconds. marites ang akong kauban. Akong katbang. Wa gyud siya giyagyag. Dapat ba? Ako naapod ni basahon nga si Kristo nagtukod og 70 Adventist. Wala, ang yang giingon, uno Korinto, nailaing magtukod. Giangkon po na sa Iglesia ni Kristo, giangkon po na sa Foursquare, giangkon po na sa Mormons, daghan nag-angkon ana. Pero ang giingon ni San Juan, dili sila mga kauban nato, mga Last 10 kaaway minutes, sila ni 10 Kristo, seconds. mga pundok sila sa yawa. Og ngayong hapon kanatong tanan. Bro, Okay ka, Brad? Ako'y bahala, hindi kulit mo daghang itong bangka da. Okay, ato ihatag ang 10 minutes, 10 minutes. kaya pimutan na. okay, start now. Okay. Unang pangutana Brad kay gilitok manggod nimo ganina si Brother Juan. So ako ang pangutana sa imo ha Brad. Si Brother Juan Brad, Katoliko ba siya Brad o dili? Point of order, moderator, ako lang, point of clarification. Counter. Okay, go. Tutangin nakapilido ng Brother Juan. Imo kay basig, amo na silingan mananggiti dito imong gitukoy. Isa man ang Juan. Pero na imong Brother Juan, Brad, kay ang atong tema manggod Brad, pamatudan nimo nga ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Dili ni Brother Juan, kisam na nga Juan. Okay. Okay, pakuta na. Okay, akong pangutana sa imo ha. Si Juan ba nga John the Baptist Ano? kauban ba na sa Katoliko? Yes or no? Yes, kauban. Kay Santos na muna. Okay. Si San Juan, paminosa. Papakumahuman, isip ko okay na. Ang timaan sa inyong simbahan, isa sa timaan, ang pagka-apostoliko. Mao na gingon niya sa inyo. Ang timaan sa matuod na iglesia, ang pagka-apostoliko. Apil diha ang sa four marks of the church, matod sa inyong basahon. One, Holy, Catholic, Apostolic. Imposible dili na mo kauban, imposible dili mo sulti ang inyong simbahan, nga dili na mo kauban, nga gimension man ang marka pagka-apostolic church. Next question. Okay, matod mo yes. Si John the Baptist kauban ninyo.
Yagingon rin sa inyong libro, Christian Morality and You. Doon na imprimatur of nilog sa twakan eh. Sige, padayon. Yagingon rin did one have to be a Christian or a Catholic to be saved? The answer to this question is no. Ingon sa ubos. Kedua, because God in His own wisdom intended this loving grace to one. He was saved even though he was not a Catholic. Pangutana, asa ko mo to, Brad? Si mo nga mali o dres yung libro nga tama? Okay, moderator's time, Mr. Moderator. Okay. Ang tema nato pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. Mao na ang tema. Counter. Ang pangutana nimo, Katoliko ba si Juan? Okay? So, i-refrain ang imong pangutana, Brad. Dapat ang imuhang pangutana diha, uyunan ba nimo nga membro si San Juan sa Seventh-day Adventist? Paman ta nagpunting sa Katoliko. Counter, Mr. Sige, Brad. Moderator. Okay, Calder. Ako lang gisubay ang ihang presentation kaganina. Mao man ito, ang gingon Rio. Okay. Ang gingon Rio. Gingon Rio nga base lang gyud sa tema. Unya sumala sa gistan. Unya Brad, ako lang gisunod ang imong presentation kaganina, naglitok kag Juan. Unya giangko na ba nimo nga yes, Katoliko. So na ko'y katungod mo follow up. So akong pangutana Point of ako order, moderator. Baron ako si moderator. Point of order, moderator. Baron ako si moderator. Point of order, moderator. Nagkaroon sa tema nga mag-focus siya sa rules na to. Magsulti siya nga mo-surrender siya sa maong Mr. tema na Moderator, mo. kay Sara man- Bago na ko objection, tawagon ang tawag ko Gingon, Dre, tana. Si moderator kay Sara Dre, gingon Rio, kay Sara gyud ang Kaya objection. naman go, di pangutana kanya ganina. Isulod kasi ang pangutana. Yes. Gisundan ka. Oh. Dayon gibasahan kag referensya nimo. Oh, Karon dili na pud ka mo yun. ano ang kwan moderator? Nangutana siya nagtubag ko. Ayaw namin si Sa moderator. next question niya, basking follow up na, next question man na. Wala na. Musubay gyapon siya sa tema. Mora na nakuha siya. So- Ang kunon sa niya karon, nga undangon tanig debate, maglahi tag tema, Katoliko na sad. Ana ba? Basking kung saan pa niya dihang pangutana kay ang rule Mr. na to, Moderator. mag-focus lang sa tema o dili muli kay sa isyu. Nagpunting na siya karon sa Katoliko kung kauban ba ni kwan ba dapat unta ang pangutana niya may tungod sa Mr. tema. Moderator, Dili mo na mo. ko Mr. Moderator, tagayin Oh. ako isa Mr. Moderator. Oh. Ako lang iklaro Mr. Moderator nga yung tubag naman siya kayo nag-yes. So nganong why not nga dili na ko siya pangutanon og follow up nga iya mo po nang gi-present kaganina nga naglitok siya kuwan dagang kay naka-live, dagang kay live. So ako lang siyang gi-follow up lang tika Brad. Unya tubaga lang Brad. Tubaga lang Brad. Sige. Sige, Moderator, pangutana. tagay verdict sa moderator. Ay sa pang moderator unsa man? Granted ang objection o dili? Pausap sa pangutana. Okay. Oh. So, ako na yung follow up sa mo ganina ngayon kasi John the Baptist is Catholic. Yung ingon rin sa inyong libro sa page 157. Nindom ya? Christian Morality and You. Doon na Sige, yung sige. imprimatur of Neelobstadt gingon. Kisay imprimatur na Brad. Okay, Masasa Brad. okay. Tama ka imprimatur. Okay. Sige Brad. Ang imprimatur Brad si Reverend Mark A. Dinardo. Neelobstadt to. Ang imprimatur Most Reverend James A. Hickey, Bishop of Cleveland. Sige. Gingon rin. Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic. Pangutana, asa ko mo to Brad? Sa imuha o dres yung libro nga tama? O mutuog yung kaskuha. Okay. Ano man? O tubagon na lang tika bisag out of topic ka. Di namang gyud ka kalingkawasan eh. Namakak ba ang inyong simbahan? Nga ang simbahan Katoliko ang Apostolic Church? Dili naman tanong ko ni dapat tubagon ba kay ang tema na mo mahutungod man siya simbahan tinukod ni Kristo. Ni ambak naman noon siya karon sa pagkakatoliko. No? Diri ka sa kuwabrad kaya naman nagsulti man diri sa inyong simbahan sa inyong basahon Brad. Nga ang simbahan apostolikanon. Nga dili na kamo. Punting diha sa imuha Brad. Sulti lang di makayang tema Brad. Kaya ako na po mo pabarog. Okay. So, ingon ka ganina nga sa imuha ko mo tuo. Nganong dili man ko nimo patuhuon sa inyong libro Brad nga ingon nga si Juan dili Katoliko. Ngano man namutbot ni Brad? Point of Yes or order, no? moderator. Pwede na ko mahiling ang iyang referensya? Okay. Sana. Okay.
Okay ha? Tanawa ang imprimatur. Okay. Basa po ang imprimatur pod. Basa ba ang imprimatur? O ko nang atik no? Kadali lang, isa. Mr. Moderator, ikaw na po Mr. Moderator. Para nga wala na. Wala na ako na. 20 seconds basta di mo Ay, tubag. giputol man. Giputol. Giputol man. Objection, Ayaw. objection, Moderator. objection, objection, Giputol man. objection, Ihunong objection, naman siya sa Katoliko. objection, objection, Damay objection. sumpay, moderator. Objection. Damay sumpay. Objection. Ay, giputol. Objection, Giputol man. Objection, Mr. Moderator. Objection. Giputol man. Wag ka sabot sa kibasa. Kumina ba? Objection ko? Okay, go. Objection ko ba? Tanawang na rin mo ibagakon karon. Objection, Mr. Moderator. Moderator. Objection. Pabasahin Isa, ka, isa, isa. moderator. Objection, objection. Giputol. Mr. Moderator, objection. Okay, Bisan. Okay. Ang among rules nga iyang gisuwat, iya ginisuwat ha, gingon siya Drio. Lagi. Na ideklara sa moderator na wala tubaga sulod sa 20 segundos. Moderator. 20 segundos, wala tubag. Nagpalit na porter ka, Wala moderator. tubag. Ayaw sa dili sa mangilan. Ah, dala moderator, ito basahon, be. Basa. Ay, sas! Magkatikasan ko na lang tawanan eh. Ah. Pagkabakakon, no Basa. pekingon. Oh. Because God, Ah. in His own wisdom, Ah. extended in His loving grace to Juan. He was saved even though he was not Catholic or Oh. Christian. Anya. Naunsa ka? Anya. Anya. Ito ka nga si San Juan, dili Kristiyano. Bebe. Ay sa, nangilad ka. Dinayat. Nangilad ka. Giputol sa Katolik. Kung matinudanon ka, dapat basahon ni Modre. Nabay gingon nga Katoliko siya. Giputol ni mo, Brad. Katoliko siya. Bakakon kayo ka. Katoliko siya. Naiging Modre, or. siya. Dili sa dili sa Katoliko. Or. Dili Ang Katoliko. Christian na makak. Ikaw ay Giputol ni mo sa Katoliko. Objection, Dili, mali period. Baka akon man akong kaatbang. Mura pong tinuod. Unsay gingon. Balikon ako. Oy, objection mo. Because Halal na. dili na makaka. Nagtuon na. Ang gingon. Nagtuon. Ang gi-highlight lang Mr. Moderator. Basta Mr. Moderator. Basa. Giputol niya. Basta, Dili siya Katoliko. taman sa Katolik. Katoliko ba si Oh, Juan? basa. Basa. Okay. Katoliko ba si Juan? Basa, Mr. Monitor. Katoliko ba si Juan? Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic or a Christian. Baka akon. Yan ay gingon. Baka akon. Baka ko man. Nabre gingon nga Giputol Katoliko. mo sa Katolik. Nabre gingon nga Katoliko siya. Or. Nade Ang gingon. Christian, ikaw. Kanang use. Kristiyano, magkadika mo to. Basta gingon nga Si San Juan. Pasabot na siya. Dili, Kristohanon. Basta mo yung Baka dekor. akon maling Basta mo yung tawanan. dekor. Palayan, Mr. Basta Moderator. mo yung dekor. Pasabot na rin na. Katoliko si Juan. Ha? Ha? Bago siya na Katoliko, bago siya na Kristan, si San Juan Hudyo. Gingon, di Patakala! Gingon, dili Katoliko. Desisyon mo si Juan. Patakala! Wala na. Next question lang. Patakala! Okay. Batakong giputol! Wala, giputol. Gingon. Nabre gingon mo. Basag balik. Ikaw basag balik. Basahon ako ha. Basahon ako ha. Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic Or? a Christian. Nagingon. Nagingon na Giputol Katoliko. na kanina sa Katolik. Nagingon na Katoliko. Bakakon kayo kung katbang. Nagingon na Katoliko. Basta na. Sige, next question. Nagingon na Katoliko si Juan Re wala. Nawala. Dili lang kay Objection, Katoliko. objection, Mr. Monitor. Objection. Mr. Monitor, nangutana ko kategorikal. Ipatubag niya na ba wala. Ang ako pangutana, nabay giingon Ria nga si Juan Katoliko. Yes or no? Tubag. Tubag. Sa wala pa si Juan na Objection, Katoliko. Hubyo siya, Mr. Moderator. Iyang giputol. Itubag kategorikal. Kategorikal, ang mabasa diha. Wala dito. Dili sa Katoliko. Oh, Or a Christian. Tubag kategorikal. Moderator, mutubag ko ha. Paraan na, wala Eh, tubag kategorikal. para makasabot ng tawhanan eh. Objection ko. Moderator. Objection. Sige. Wala siya tubag kategorikal mo object ko. Nakoy katumod. Nakoy katumod mo object. Nakoy katumod mo object. Kaya naman ang rules kategorikal. Wa man ka tubag kategorikal, nagwali man ka. Ako pangutana,
Doon na ba'y gibutang driya gisulat nga si Juan Katoliko? Nawala. Ayaw lagi putla. Nawala. Ayaw putla. Giputol malimo. Tubago na ko moderator. Tubago na ko moderator. Objection, ayaw. Categorical. Tubago na ko moderator. Naba, wala. Categorical. Nawala. Gisulat diha. Nawala. Paminaw, gisulat diha. Nawala. Dili Katoliko si Juan. Nawala. Naalagay. Oh. Gisulat diha. Nay nasulat diha. Si Juan dili Katoliko or Kristohanon. Nga naman, bago siya na Kristohanon, Hudyo siya, patakara ka! Okay, sunod. Ayaw, sir, dapat ka 1 minute. Ang problema lang, baka ko nang mabasa, putlong. Kung nagmatinudanon ka, Mr. John Lloyd, sa imong pagka Seventh-day Adventist, tama yun ang gisulti sa Biblia. Sinaguga sa yawa. Giputol nimo ang basahon. Si San Juan dili sa Katoliko or a Christian. Buot pasabutan na ang Diyos bago siya nga nahimong Katoliko or Kristiyano. Ginawa siya sa Diyos patata lang. Sunod pangutana matod nimo nga dunay mabasa diri na daw. Nga si nagtingon daw nga si Juan Katoliko. Libro ni ninyo ha, libro ninyo ni Brad. Ako pangutana doon naman ay unom ka sentence. Ikapila nga sentence nga giingon Juan is a Catholic. Ikapila nga sentence 1 2 3 4 5 6. Ayaw lagi putla lagi Brad. Objection, si Monitor, objection. Objection. Dili niya dapat putlon ang iyahang ebidensya o moderator. Objection ko. Objection ko. Nama kay one mo sa kuan. Hindi, objection ako si Monitor. Kaya wala siya nagtubag. Wala nagtubag. Ha? Wako na utana, giputol ba na ako? Wala ako pang utana. Ikapila nga sentence. Kaya nag-ingon man ka nga naay nakasulat nga Katoliko si Juan. Karon, ikapila nga sentence. Ikapila ka sentence. Ikapila nga sentence. Isa ka sentence naman na. Ikapila nga sentence. Ikapila nga sentence. Ikapila nga Sentence naman na. Ikapila nga sentence. Pila ka sentence. Pila ka word. Pila ka sentence. Isa ka sentence naman na. Wala na, di mo tubag. Isa ka Wala yung sentence basa. naman na. Nangutana ka. Pila wala. ningon ko isa. Di mo na maminaw. Ikapila Tubago na nga ko. words. Tubago na ko. 1 minute po dito. Ikapila nga words. 1 minute po dito. Ikapila nga words. Kambyo na magkapataka. Alam ka pangutana. Ayaw putla imong ebidensya. Maulaw kasi mong pastor. Kuwan na ito, makikamo kayo. Maulaw ka. Ayaw putla ang ebidensya, Brad. Ayaw, Brad. Relax ako, Brad. Hung-hung pa ni. Ayaw putla ang ebidensya. Catholic Church or Christian. Giputol man nimo. Ayaw basaha diha, bro. Nga putlon nimo. Mubasa gani ka Revelation unsay giingon dre. Paraphrase and anoint upon the books of New Testament unsay giingon. He that holds out shall be pillar of the church and live quietly to perform the office of the apostle. It shall more disturb or cast, and I will acknowledge him as person truly godly, a true member of the Catholic Christian Church. Matod pa sa Biblia nga paraphrase version. Okay, sunod pangutana. Kay di man ka musugot og sentence nga naman iunong ka sentence gusto kag words. Ako pangutana sa imo ha. Ikapila nga words diri nga nagsulti nga si Juan is a Catholic. Ikapila nga words. Gatong ihapon. Ay gunit. Hindi mo gunit pagunit mahadlo ka. Dugay kin mo yuli. Dili mahadlo ka atong ihapon. Wala magagbasa? Ihapon na to. Ihapon na to. 1 ikaw rin mo 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dunay napulo ka pin. Dunay napulo ka pin nga words. Ikapila nga words. Ikapila nga words. Nga nagsulti nga si Juan Objection, Catholic. moderator. Moderator, objection. Ikapila. Counter ko ha. Okay, go. Nangutana siya, moderator. Siya ra po nitubag sa iyang pangutana. Akong pangutana, moderator, tarong pa ba ni? Counter mo si monitor, counter. Mr. Monitor, nagtinarong man ta diri. Ang iyang giingon, akong giingon siya, napulo ni ka words. Kita man sa gina, gibasa man niya, di ba? Kita man mo. Mr. Monitor, kita man mo gibasa niya, kabalo siya, pila ka words. Dunay napulo ka pin ka words. Ako ang pangutana, ikapila nga words nga nagsulti, nga Juan is a Catholic. Kaingon man siya nga, bla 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 bla. Ikapila nga words nga nag-ingon rin nga Juan is a Catholic. Ikapila nga words, patubagam si monitor. Klaro kayo. Ingon lagi ko, moderator, nga akong ihapon. Kaduhong mo doon. Moderator, para makuha na kong pila ka words, ihapon ako. Kung saan ako pag ihap, moderator,
di naman niya ihatag kay nasakpan naman. Moderator, tigtubag man siya, Mr. Moderator. Moderator. Dili mo na tig-request. Nangay, Wanay lami. numero, gipatag, gusto mo Ang ko niya. tigtubag, di na gusto mo tubag. Ay sa dem tapos sa pao, Brad. Oo, makalitubag. Patabago sa tubag. Tubag niya. Moderator, objection, moderator. Unsa dito kanina? Unsa man niya akong kaatbang moderator nga mahadlok naman tanawon ang iyang referensya. Gusto na ko ihapon para mugawas ang kamatuoran kay giputol na ba na niya moderator. Ya dili na basa kano gi-memorize na ko na pila ka words. Nangayo kag exact number di akong ihapon. Unsa man moderator, ba ihapon ako dili. Mr. Moderator, ito ay pahihap. Pahihap ito, Mr. Moderator. Ihapon moderator gipapaniot ra ba kana? Ingnan ako siya ganyan na napulo kapin. Nganong gipaihap pa man kunin mo nga imo na maghihap. Pulo kapin, pila ka words, Mr. Moderator. Kani, ipaw, pila kay papilian na to siya. Kaya nga man siya nga Katolik. Juan is Unsa man Katolik. moderator, ako ang mo ihap o ikaw. Eh siya, Moderator, ikaw, debater mo ka. Kinsa man gid mong gipaihap. Debater mo kasi siya akong gipaiha. Ay, sabaga moderator. Pila. Pila, Mr. Moderator. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, pangutana, kay 21 man day ni ka words. Ikapila nga words sa 21 nga nagsulti Juan is a Catholic. Ikapila nga words. Ika 21. Okay, Oh. Nya unsa may naana, mao na imong Explain. tima. Explain. Isa, mao na imong tima. explain. Di man na mao imong tima. Explain, Brad, explain. Pero dungagan nun nimo niya. Batal ni. Or Christian. Nadungagan man nagtulo ka words diha. Di man day ni kulang man day ni comprehension niya ko ang katbang. No. Dili man na maobrad. Basking mingon pa ko kay ka 53 na diha. Pero dili mao atong tema nga gidebatihan, nangilad pagyud ka, giputol pagyud nimo ang tawag ana Brad. Bakakon. Next question. Okay, matod nimo ika 21, ngingon ka nga ika 21 na ingon nga Juan is a Catholic. Unya ako ang akong gibasa diri ang ika 21 gingon diri a Christian man. Christian may gingon diri pangutana. Unsa nga dictionary nagsulti nga synonym ang Christian o Juan is a Catholic? Unsa nga O dictionary? dala, dili na kinahanglan dictionary kun dili Biblia gyud. Okay. Paraphrase version. Unsa nga dictionary? Ngayon basta ay apo na klarohon ako Mr. Monitor objection. Klarohon ako Mr. Monitor kay naglihis-lihis mo sa pangutana. Ngayon mo diri nga sumala sa pangutana tubagon. Okay. Ako ang pangutana, unsa nga dictionary nagsulti nga synonym ng Christian o Juan is a Catholic? Oh, kadali lang. Unsa nga kwan? Dili ka mo dawat Unsa aling nga Biblia. dictionary? Dili ka Unsa nga Biblia. dictionary? Tubag Oh. unsa nga dictionary? Ang atong tema Biblia o Pagpika referensya. si Monitor. Kabuya ay. Kabuya na kayo si Monitor. Di na kita mo lihat. Di ilang mo tubag yun. Tubantayan na gigyan. Naka-live yaw. Naka-live ta. Wa na gid siya ning tubag. Sa tinuod lang yun. Di na gid mo tubag. Ano man? Nailan siya bakakon. Kay wingon siya nga Katolik si Juan. Unya, yun man gid silang libro dili. Oh, klarohon ako pangutana ha. Usbon ako. Akong usbon. Mr. Monitor, usbon ako. Okay. Ang ingon lagi diri sa ika-21 nga words, ingon kay ika-21, giingon diri Christian. Karon unsa nga dictionary nagsulti nga ang Christian o Juan is a Catholic is synonym. Unsa nga dictionary palihog tubag? Unsa nga dictionary palihog tubag? Atong basahon. Unsa nga dictionary Mr. Monitor? Akong dala Biblia o referensya. Oh, Juan is a Catholic ha? paminaw ha. Unsa man gid mo? Catholic o Christian? Juan is a Catholic nya definition ang synonym ana Christian. Unsa nga dictionary? Oh, paminaw. Siya ro tubagon pa nimo na. Wala dili na ko ni tubagan, no? Unsa man tubag ko dili. Oh, may klaro ni katbang nako. Continue. Saint John lived in 1st century AD. New Testament apostle. Kristiyano dili. Traditionally, he wrote the 4th gospel and the Johannine epistle when he was a bishop of Ephesus. Obispo, Kristiyano dili. And the island of Patmos, he was his in blame, an angel of peace. In December 27, magpiesta mi kang San Juan of December 27. Kay giilan na mo nakakristohanon o Katoliko. Alangan ba na magpista mi sa Protestante sa man ninyo mga SDA. Dili man. Kaya unsa pa gingon diri sa Biblia? Duha man ang gingon. Balikon ako. I will acknowledge him as person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church,
known by the name of New Jerusalem, descending from heaven. Klaro kayo! Obispo o gipistahan sa Kristohanong Katoliko. Alangan pa na mag-70 Adventista. Taka ram ka. Next question. So akong pangutana, ingon man ka nga unsa to nga dictionary, wa man mo gilitok god. Oh, ihatag siya, Brad. Ihatag siya, Brad. Okay. Okay, Unsa basi- nga dictionary? Okay, gusto ka ni Brad? Sa Okay. Pasko, regaluhan ta ka. Okay, sige, wala pabuto na ko na. Okay. Encyclopedia sa Hutchinson. Hutchinson Encyclopedia giingon man ka diha nga basta mulitok og Christian, automatic Juan is a Catholic. Unsa nga page? Uy, Unsa nga page? huwag tayo lang yung pangutan na. Okay, unsa nga page? Time post. Unsa nga page? Di, Time post, time post. ipaklaro na ko si Time post, time post. Kung unsa nga page nga nagsulti basta mulitok og Christian, Juan is a Catholic ang definition na na. Time post, time post. Time post, ha. Basahon na to. Okay. 1 minute. Ipabasa bisin moderator 17 seconds. basta mulitok og Christian pasabot Juan is a Pangutana Catholic. siya, nakagisag pangutana sa last question. Atong tabagon para maganahan siya. Hutchinson Encyclopedia, 2001 edition. Loya niya. Page 575. Mara man na iyang pangutana. Pero, lama ko 1 minute. Magbuot siya. Akong basahon. Saint John, live in 1st century AD. New Testament Apostle. Alangan ba na mag-70 Adventist? Wa ka makuyapan diha. Wa, may signal. Sarap. Final stand na bro. Ako ano yung iluda na pag ginako. O, din natapos ang pagpangutan na. Tapos sunod ang final stand. Okay na, Brad? Okay, final stand. Ay, Ginoo ko, abi pa man ako makapuntos. Wa gyud bakakon nga makadaog sa tinuod lang. Putlon ba naman ang iyang ebidensya? Dili man na mao. Mubasa gani kag ebidensya dapat matinud-anon ka paminaw, Brother John Lloyd. Ayaw putla. Giputol ra niya nga katong gingon nga si San Juan dili Katoliko. Period niya. Mao na ang iyang panabot, period usab. Kay na period man mao nang naa siya sa pundok nga dili matud pa sa ilang basahon dili one Holy Catholic Apostolic. Iya pa karong barugan kay kung naa pa koy pangutana karon na nako na hibalan nga ang 70 Adventist di ay conclusion man dili di ay motoo nga ang mga apostol Kristohanon. Dili sila motoo nga Katoliko, pati po usab Kristohanon. Kay dili man sila motoo nga Kristohanon ang mga apostol, diha kikitsa nitong kauban ni Kristo. Slow connection, no? Pagkapalpak ani akong kwan, gibarugan niya, dili Katoliko. Wala, kanina. Nya namay or a Christian, so dili po dahil Kristohanon. Motoo ka na, Brad? Nga ang mga apostoles or si San Juan, dili Kristohanon. Okay ron ta na, Brad, og dili Katolik. Kuha dyan, makapuntos ay bakakon. So tinuod ang giingon sa pinadayag 3:9. Mga pundok ni Satanas, mga bakakon. Salamat, Brad John Lloyd, nga imong gibarugan ang pinadayag 3:9. Hindi nga naman. Salamat, Brad John Lloyd, nga imong gibarugan ang Mateo 7:15. Nga muanhi ang mga mini nga mga pundok. Muabot ang panahon, muabot ang mga lubo. Salamat, Brad John Lloyd. Salamat, Brad John Lloyd, nga gibarugan mo ang Mateo 24. Unsa man na mga kaaway sa atong Ginoo. No? So okay ra noon taton kuya kay makapuntos man siguro sus karon kay paghiling. Ang gi-highlight dito Romans Catholic. Di man a period or a Christian man. So kung dili Katoliko si San Juan,
dili pod unta siya Kristiyano. Pero kay Kristiyano man, gibasa na to, unsa nga pista ni San Juan, December 27. Kaya ingon-ingon pa siya, Brother Juan, kisam na nga Brother Juan na. Ugangan daw niya. Si Apostol John di ay ang iyahang gipasabot. Last 2 minutes. So sayang kaayo, Brad, no? Ngadlo, ihawa. Sayang kaayo, Brad, ang imong pagpabarog diri. Lasaw nga naay sagol baka. Unsa may giingon diri sa Roman Catholic Church. Ulra Madrid. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome, Jerusalem. Almost 2,000 years ago, about 120 persons were gathered there. They are follower of Jesus Christ. Si San Juan, follower man ni Jesus Christ. Kristohanon dili. Kristohanon. Pero natingala ko aning John Lloyd. Dili daw Kristohanon na si San Juan. Pagkapalpak. No? So mao gyud na gyud. Tama gyud ang iyang gisulti ganina. Nga naay mga yawa diha sa pundok sa Seventh Day Adventist. Tama ang iyang gisulti sa ilahang basahon nga naay mga Sabadista nagdalag banner sa yawa. Kinsa man to? Katong mga bakakon. Kinsa to? Mga bakakon nga mga Seventh Day Adventist. Those Seventh Day Adventist ang giingon. Nga kinsa man na? Kinsa man na makak karong hapuna? Lalom. Ang atong kauban, giputol ang iyang basahon. Murag korek pero mali di ay. 30 seconds. So daghan kayong salamat, Brad John Lloyd. Nga imong gibarugan diri ang bakak nimong argumento. Daghan ang naminaw karon diri nga mga Katoliko. Ambot og mamalhin pabanig sa Badista. Nah. Salamat kayo, Brad, sa imong pagpabarog sa bakak nga pagtulunan. Daghang salamat. Dagong ganina wala pa to. Closure ito niya. Yan na po. Closure. Yan na po. Okay, sa makausap, mayong hapon. So, pista ninyo, peace. Peace lang kita ninyo mga igsunan. Tungod kay kini, itawag lang ni siya o debate ra gyud ni siya. O, wala gini personal. O niya, diri ko sa akong final stand, 5 minutes na ni siya, mubuo lang ni siya. O niya, ako na ipasabot. Nga si Brother Roland, ako kubalo kung nagtugan to siya sinuod o di lang po kumuhukom nga na makak siya. Basta kay, wala nagpasabot, nga basta maingon o Christian, nagpasabot na siya nga Catholic si Juan. Wala man na nag-ingon. Kunya giingon gyud riya sa libro, si brother gibasa gyud niya nga gisulti gyud nga Juan is not a Catholic. Kunya ang nakamali nasipyat lang siya ato nasipyat lang siya ato nga nag-ingon siya nga yes Catholic siya. Pwede man niya ingon nga dili Catholic. So nasipyat lang siya ato nabasa man gyud riya no. Kunya giingon riya nga si Juan dili Catholic. Onya, by the way, tuwa na ilhan karon o kinsa gyud ang nagtug-an og tinuod o kisay nagsubay sa Biblia o kinsa. Wala ako okay ra sa kuha gyud nga atakihon ko. Onya, sige na ko kuan siya, gusto gid niya i-stand ang Roman Catholic Church as Jesus Christ is the founder, no? Pero dunay giingon diri sa journal ni Sok Fernandez, no? Gisuwat diri na Ricardo J. Archbishop of Cebu. Pirmado niya si Richard J. Cardinal Vidal. Unsay giingon niya diri page 15. Giingon niya diri atong basahon. Ingon si Sok Fernandez gisuwat niya. O kini mao usa ka dakong kalig-unan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo. Kay ang gitudlo ni Kristo mao man ang pagdani sa mga kalag pinagi sa pagpasabot kon pagtuo sa mga tao dili sa pagpugos ni pagpatay ni atong dinili. Dili na to ikalimod mga kaigsunan nga dunay nahitabo nga Last 3 minutes. dunay nahitabo nga dark of ages. O sa motumog sa dili basta dunay dili magpabunyag sa kuan
pat yun. Mo nag-ingon ni Sok Fernandez nga o kini mao'y usa ka dakong kalikunan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo. So ako lang gipasabot kaganina mga kaigsunan nga wala na siya nagbase sa pangalan. Wala na siya nagbase sa mga referensya. Nagbase na siya sa tudlo. Nganuman, dunay tinuan si Jesus Christ mga kaigsunan, no? Kuya duna po siya ay ginatuman nga balaod. Sa ako lang iingon sa inyo sa mga naminaw, sa open-minded lang. Pero katong close-minded, isarado na lang ninyo kay dili naman na mablihan, no? Sa open-minded lang yun nga mga naminaw, ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mo ang Seventh-day Adventist Church nga, no? Tungod kay mga 10 Commandments lovers. Tungod kay ang Seventh-day Adventist Church nagwali 2 minutes more. nga kinahanglan tumanon yun ang tanang sugo sa Ginoo sama sa gibuhat ni Jesus Christ. Juan Kapitulo 15 versikulo 10, si Jesus Christ nagatuman sa sugo sa amahan aron mapabilin siya sa gugma sa amahan mga kaigsunan. Mao na siya nga kung dunay relihiyon nga magwali nga di na nato tumanon ang sugo sa Ginoo o dili na nato tumanon ang mga gisugo sa Ginoo, kana makaisunan dili na siya tinukod ni Jesus Christ. Nganuan, ang balaod mga kaisunan mao hinungdan nganong na wala na luwas ang mga dautan. Giingon diriya sa Salmo 119, 115, giingon diriya 119, 115. Ato nga basahon diriya, giingon, dili maluwas ang mga dautan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Ang Seventh-day Adventist Church kanunay nagatudlo sa napulo kasugo. Bisag asa mi mga kaigsunan, mao na nga kung inyuwang subayo ng Biblia, dunay gitawag nga Bible connotation kanang kung sige pasabot sa Biblia ba. Kung inyong subayon mga kaigsunan, ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mao gyud ang Seventh-day Adventist Church. Si Jesus Christ batasan niya ang adlaw ipapahulay. Adlaw Sabado gyud ha. Lucas 4:16 dunay giingon riya kani nga libro. Dili ni siya amo ang libro, duna po ni siya inilob sa atong imprimatur. Ang imprimatur niini si Franciscus Clark. Giingon riya sa Lucas 4:16 nga si Jesus Christ batasan niya ang adlaw igpapahulay. So why not nga dili nato batasano ng adlaw Sabado? Why not nga dili nato batasano ng adlaw Sabado nga si Jesus Christ nga magtutukod sa simbahan batasan man na niya? 5 seconds. Dili pwede nga nananggal. Mao lang nalaygon ng Dios. Okay, mayroong hapon sa tanan. Ato palapakan ito mga debaters no, sa side sa ato ang affirmative. Si Brother John Lloyd sa sakop sa Seventh-day Adventist ng katuwang kaubanan sa Catholic Faith Defender sa Ikakos Chapter ato ang presidente. Lagi na yawa rin. Palong man. Ato ang presidente sa Catholic Faith Defender sa Ikakos Chapter sa Makausa atong palakpakan pag-usap.